Hello mga ka-listeners, mayong gabi good evening mga ka-listeners, no? Mayong good evening mga ka-listeners. Nangita ko sa inyong comment kay magbasa ko. Kaya mauna gid mga ka-listeners ang katapusang sumpay sa kinsay akong pilion drama, no? Kay daghang nag-comment nga dugay ko sumpay. Nang limpyo pa ko mga ka-listeners sa ako ang kanang cellphone kay puno kay taas man gud. Taas kayo ni nga to ang kuanon katapusang sumpay. Murag kuan siguro ni moabot baka ning 3 ka oras or murag moabot gid taas man. Muna mga ka-listeners nga pasensya kayo, no, kay kinahanglan jud mag-delete para ma-mix ma-export siya tarong kay di madaog sa internal memory makuan gyud niya ako ang pag-mix mapahong siya maupo kalit ang cellphone di kadaog. Muna mga ka-listeners nga pasensya kayo, no, dugay-dugay na to na sumpayan pero mo na ni katapusang sumpay na gini. Mao ni giat nga sa uban nga excited sila sa sumpay, no, katapusang sumpay na ako na ning gilargo tanan para mahuman ni kay aron ang atong pokusan na ang sorting di malasa, no, kay nabiyaan to minog 1 hour man to kape, no, kumana po to gitag 2 oras kape mo nang kuan na-absent siya ring tinag-as kayo. Okay. Nya magbasa sa ko sa inyong comment mga ka-listeners, no. Ang unang nag-comment si Imelda Ganal. Sa man emoji ug heart man ding emoji nagpahiyom na heart, no. Daddy sabihin ni daddy nanaminaw siya sa drama nga mibalik ko tungod nimo. Nya si Edwin Pancho, salamat boss dyan sa sumpay sa swerting di malasa. Uy, sa payan Edwin Pancho, na salamat po sa imong kanunay nga pagsunod og paminaw sa mga drama. Si The Dimple Traveler, salamat sa pag-upload sa sumpay dyan. Makalingaw ang mga drama. Feel na ko narcos Bohol, even though na ako diris England. With Tulok Heart. Salamat kayo, no, The Dimple Traveler. Taga Bohol, sablay ka, The Dimple Traveler, no. Salamat kasi mong kanunay pagpaminaw, no. Nya si Glenn Alkisa, idol magpaabot na pud mi sa part 8 sa swerting di malasa. Salamat idol, from Glenn Alkisa ng Barangay Colorado, Digos City, Mindanao. Salamat kayo Glenn Alkisa, no, diya sa Barangay Colorado, Digos City, Mindanao, no. Salamat kasi imuhang pagpaminaw. Nya si Annalyn Samson, good morning idol, salamat sa sumpay, always sa mga drama idol, amping always di maka-heart. Salamat kaayo, no, Annalyn Samson. Nya si Melody Elivset, salamat sa pagbasa sa comment, ganahan kayo ko sa imong mga drama with emoji nagpahiyom. Salamat kayo, no, Melody Elivset, salamat kasi mo pagpaminaw sa mga drama. Nya si Mark Lokinhay, part 8 sunod boss dyan, boss, salamat po Mark Lokinhay, no. Pagpaminos mga drama, no. Nailamok sige gabay-labay sa akong dagway. Mga listeners. Nya si Alexander na ay unom ni ka emojing nagkatawa gyud ang lupad ning luha ang ginatawa, no. Nalingaw sa drama. Salamat, no, Alexander. Og si Badiday, hello Lods, kumusta? Pagod ko utro kapaminaw nimo kaya I have ako kapatawad wifi diri sa Pinas. Kalas man kayo kung dita ra. Magpaminaw na ko, na jud ko permi. Kapaminaw na jud ko nimo permi. Shout out na lang ko diri sa Valencia City, Bukidnon Lodge. Finally nakauli na jud tawon. Shout out nimo Badiday, no, diya sa Valencia City, Bukidnon. Nauli na di kag Pinas, no, diri sa Pilipinas. Kinahanglan jud ka na og kusog nga data or wifi. Masakto ni mag wifi ka, no, kay kung data na parte sa lugar nga loading kayo para sa mua ba dito sa mua loading jud kayo dito sa mua gid mo tayo kung problema kay dili pabor ang TNT dito sa primero okay siya pero madugay kanawa man ang tower hinay ang TNT dito sa mua mo na nandalan ko diri na nabang may ari kay para kuan ba kusog man diri pabor diri ang TNT ang globe murag kusog pud
Pero mas kusog yung TNT mga ka-listeners, no? Muna ang sakto ginabadiday no, patawad kag wifi. Salamat kay Badiday no, sa imong kanunay pagpaminaw. Kanya salamat no. Kanya si Mami Bisdak, salamat sa pagbasa, idol. Always jud ko maminaw sa imong mga drama. Amping kanunay, God bless. OFW from Saudi. Salamat kay Mami Bisdak no. Diha sa Saudi no. Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. Ug si James Blasa, next idol with upat ka heart. Salamat kay next Blasa no, sa pagpaminaw niya si next idol. Una na yung katapusang sumpay next James Blasa no. Una yung katapusang sumpay sa kinsa kong pilion. Niya si Margie Jimina, listeners here. Salamat kay Margie Jimina no sa imong pagpaminaw. Si The Dimpled Traveler, salamat sa pag-shout out. Nakakadtong bilangguang Bulawan dyan na ay nag-upload ato pero dugay naman wala natiwas. Sayang kay nice baya siya nga drama. Kining bilangguang Bulawan nakuha ni pero ako ning gikuha ni amigo. No, ako ning siya akong gipa-upload si amigo ng amiga drama. Nagsugod naman siya upload ni no si The Dimpled Traveler no. Nagsugod nag-upload ni si amigo ng amiga drama niya. Sakay wala ko kay bawo kung say problema niya nga murag tulo na kasimana no nga wala niya masumpayin ing drama ha. Basin na alay problema or wala siya ikan ng pangload no. Muna ka-listeners no, The Dimpled Traveler. Ako na nang gikuha ni amiga drama ning pag-upload ani kay di na matabang og edit. Basig masumpayan na niya ni puhon The Dimpled Traveler no. Nya salamat kay sa imong pagpaminaw no, sa imong komento no, with tulok heart ug emoji nga nagpahiyom. Salamat kaayo. The Dimpled Traveler. Si Mang TV, kailan po ba ang part 8 sa at part 9? Wala na part 9 no. Na day ito hindi balasa mo din yung komenta niya. Abi ko gagkiring kinsa kung pilion no. So Mang TV, di ko ka-sure kanus ang part 8 ug 9 no, basin ugma or sunod adlaw no. Hindi ko musaan kaya lisod ni musaan ka listeners niya. Di bitaw na ko mga trabaho. Sabi na og labad ang ulo di way kondisyon i-edit. Matawtawran ta pero kana sang copyright makalangan no. Nga dili ko musaad Mang TV pero paningkamutan no. Paningkamutan lang. Salamat sa imong pagpaminaw no sa Swerteng Di Malasa. Nya si Aisal Kusaybi, salamat sa shoutout admin dyan og sa sumpay. Nausab lagi ang tingog ni Devra, piling buntis jud. Magbayad ka sa tanan og si Rabi sa dalunan og buot. Mao gyud. Nausab ang tingog ni kay basic absent siguro sa recording si Ingrid Miss I Bertudaso no. Basic absent siya sa recording ba niya. Ang impuli si Matit Kabudla no. Unang naotro ang tingog ni Devra. Salamat Aisal Kusaybi no. Nga na magina sa mga sa DWHP ug adlaw nilang mag-recording diyan nay absent pulihan gyud nila na no manang mausab ang tingog. Para sa drama karon bang ikaw akong unungan. Naotro ang intro. Tungod na kay ang aktor nga si Jojo Boron ang drama karon nga ikaw akong unungan ba. Nakabantay mo sa Manaminaw. Naotro ang intro bitaw, naotro ang tingog. Nahimong si John Puhanes ang leading man no. Ay wa din na matiwas og recording nila. Imbalhin naman si Jojo Boron sa One Day Radio di wa mahuman ang recording. Ila jud ang humanon kay para makumpleto ang episode. Lahi na ang aktor nga midala no si kuana si John Puhanes niya ang narrator nila si kuan si Ray Arellano man lagi. Nga na listeners no ang ilahang paagi sa pag-recording no nga absent kulang ilan ang pulihan no? Para tuloy-tuloy. Og salamat kay Aisal Kusaybi no. Nya si Maris Riz, salamat Sir John Way sa payan Maris Riz no. With emoji nagpahiyom, salamat kay Maris Riz sa imong kanunay pagpaminaw niya. Taas-taas lang ato ang intro vlog ron kay umano na ko tanan yung basa yung comment. Kay taas man pud ato ang drama. Taas kayo ni. Una nga ambot og badaog baka niya pero badaog ni nailhan ni kay ma-upload man sa badaog ni next ma-upload.
Salamat, Maris niya. Si Lingel Habman, wow, thank you kaayo, Sir Idol. Way sa pa yan, Lingel Habman. Salamat po sa imong kanunay nga pagpaminaw. No? Si John Al Villacastin, salamat sa pag-upload, boss. God bless you. Salamat po, John Al Villacastin. Nya si Maricel, salamat. Dugay ra ko gahulat sa part 7. Salamat kay Maricel. Nya si Marie Babor. Lods, thanks sa title, Lods. Daghan naman ko na napaminaw sa mga drama ni mga gina-edit, Lods. Mga nindot kayo, Lods. Salamat kayo, Marie Babor, no? Sa imong paminaw sa mga drama nga kong i-upload. Nga si Terry Imbok, ang sunod sugilanon. Mao na ni. Katapusang sumpay na ni Terry Imbok, no? Ang ano ni ang imugiat niyan, sunod na sugilanon. Katapusang sumpay na ginay kay ako nang taas. May kamutan lang din nga ma-mix na to ni. Na madaog. Hindi madaog, mang-delete yung karon. Muna bitong nice time nga karong adlaw ang video na ko vlog. Mulambay pagpilak adlaw tungod na kay nanglan maglimpyo para madaog inig-mix ba. Kanya si Romelia Muna. Ayos Salamat kay Romelia Muna. Naminaw siya sa Ikea Pisa. O si Ludi Mejias, tulo ka heart. Salamat yun, no? Si Terry Imbok na part 8. Ang muna yung katapusang sumpay, no? Part 8. Galabay-labay mga lambok listeners, no? Kanya si Jackie Bistal, boss, loading man, boss, makabitin. Hindi na ka mabitin, kaya muna niya ang katapusang sumpay, no? Jackie Bistal. Hindi na juga mabitin, ano yun, lima yung ka 3 hours kape, no? Akong bana-bana, muabot lagi ng 3 hours kape. Salamat kay Jackie Bistal, no? Unya si Edwin Pancho, nindot na dyan boss dyan sa samot ni part 8. Mga Edwin Pancho, no? Nya si Melody Elevset, nindot na gud kayo, excited na sa sumpay. Salamat kayo, no? Unahon gud ang health idol. Sakto ka Melody Elevset, no? Munang usahay, ko ka-upload kay relaxa, no? Nya si Princess Hernal, dugay na ko gahulat ani idol, asang number 8 ani idol, asa ni taman. Mo ni Earth, 8 na no. Mo ni ang katapusang sumpay, no, part 8. Di na takabot og 9 kaya ako nang gitaas. Nya si Jean Love Amat, salamat sa sumpay ning dramaha Sir John with heart. God bless us all. God bless all. Salamat kay Jean Love Amat, no. Taas din yung comment ron. Pero kini last na ganyan kong basahan, no. Kining tulo ka buok comment, si Nervy Anis Berjan Bindoy, tagdugay ang sunod idol. Unta na pay kasunod. Mao na yung last final part, no. Finale na gini. Ang part 8, Nervous Jan, Anis Berjan Bindoy, salamat kayo. O si Jackie Bistal, asa ang part 8, boss? Mao na ni, ang part 8, katapusang sumpay. Nga si Jackie Bistal, nagulat po ko, hehe, listening, nagulat po ko, hehe, boss, dili, kompleto akong adlaw, o dili, mahuman eh. Ang emoji nga, nagkilak mo na gini. Ang Jackie Bistal. Hindi na ka mag-uol kay mauna gini ang katapusang sumpay sa drama nga imuhang giat nga, no, Kinsay akong pilon. O dito maglangan mga kalisteners, paminawan niyo ang part 8 katapusang sumpay sa Kinsay akong pilion. Paano kita mapasasalamat? Og karon mga higala, sa katapusang sumpay ning atong sugilanon, Kinsay akong pilion. Ibo lang kong gipaho. Ibo kong gihatagan og engagement ring, pero murag naglikay ka kung maghiskot kong kasal. Ay, wa ka lang makasabot, Debra. Giingnan ka na ako nga busy pa ko sa kong trabaho. Pero milang yun imong iraso ng imong trabaho. Oli na diri, ay ta magsulti. Dili ka na makakita na ako, Rafi. Hain ka magkaroon, kay kuhaon ka na ako. Mabuang ka, Rafi, sa pag-amam na ako. Mientras ni apan ako ang akong menstruation, diha ka una. Samtang ako diri, magpadayon sa pagtago. Dili may tabong mawa ka sa kong kinabuhi, Rafi. Samtang buhi pa ko.
Haim karon si Debra. Di may tabong mubalik siya sa apartment kay uwa man siya makabayad. Gusto. Nganong di ko mo sa apartment? Tingalig iya lang kong gidrama. Kinalang mada ako siya sa kailan akong doktor. Aron ako mapamatud-an kung mabdos bagid siya. Pagkalitsi, bayai ni. Puri ning kinapuhi Unsa man, magpreso ko din Mayon tag-aircon pa ang kwarto. Nia pagyud ko sa squatter. Animal ba yasab ning akong giistahan, oy? Anong nia pa mong ko din mapuyo? Di mahimo, oy. Mugawas ko. Mangita ko kayon nga ikakita ko katong tulse. Siya mo'y nakaingon ning akong kahimtang. Ug dili sa mahimo mo balik ko sa ilang kipuyan. Kay matud pa di atong animal nga bensyo nga mitug-an ko nutong akong sinugo nga ako'y nagsugo. Bahala na. Pasin pa di ay sa akong pagsuroy-suroy, ikasugat ko katong tulse. Asa man kaday? Magpahangin ako sa gawas, tiyo. Bida. Nga namang gawas manghapon ka. Na, tulig yung taon ka sa mupusili mo, day. Tiyo, kung patyo na nagani ang usa ka tawo, mamatay gid siya bisag matuog lang. Unsa? Sumagod, tiyo. Dili ba mamatay man ang tao bisag matuog lang siya? Kanang kung dili na makamata ba? Kanang giingon nila nga giurom. Bida. Ayon na nangod pangatarungan, day. Kung mugawas ka, ubanan ka na ako, pe. Maamong lang ka, tiyo. Yos among in the sentence. Among sudan, tinunuang munggos. Si Augid ka, tiyo, da. O, sige, dali. O, bani ko mag-exercise. Ay, wala gid mo balik si Debra sa apartment. Ako pa'y pabayron sa balance niya itong Debra. Wa sila mga buang. Anong bayad mo ko? Pero hain man rin pahuway si Debra da sa iyang kay ubos. Ay noon, nalipay ko nga wala siya sabay. Kay malinaw ng akong kinabuhi. Pero kinahanglan madiskubrihan ko yun. Mabdos man siyang tinudanay. Uy! Unsa ko ning lugar, day? Ha? Tungod sa pagsige na istorya ba, samtang naglakaw. Huwag yun ta, makabantay nga. Layo na dito sa ato. Uy, mamalik na ta. Ayaw, tiyo. Ha? Wa ka ba makabantay nga presko ang hangin din, he? Ani lang una ta. Tuay lingkuranan, oh. Manglingkod ta dito kay Murag. Namoy-poy ng bitiis na ako da. In short, gikapoy na ko, tiyo. Dili ka ta pangitaon sa imong papamanulo, day? Overprotective na ba itong imong imahanda? Ako lang unya pasabot ni Papa, tiyo. Tiyo, naiprutas, oh. Palita, tiyo. Bitaw da. Di ang magyuday din ang mga priskong prutas. Murag, gikan bagas probinsya da. Katong santol, tiyo, ay. Murag tamis gid na kay nindot man og panit. Palita, tiyo na. Sige. Gunahan mo ako. Kadit ha, kay magwa ko kwarta. Dagan na lang, tiyo, aron dili ka maikog mukaon. Iko eh. Ha? Iko. Dili ka? Ayaw kong ina nga dili ka mukha og santol. Labi nagtamis. Di lagi ko kay magdukaon niya ako. Ay sos, too man kaana, tiyo, uy. Dili naman ni panganing akong pagkagusto santol, good. Ganahan lagi ko mapalit. Sige. Dini ka lang ha. Kaya ako rin dool sa namaligag santol. Ay, kikapoy-kapoy lang kung Debra na. Ditso ng kusbayo eh. Kapoy ang sago. Ay, oh. Uy, katong naglakaw. Di ko may masayop. Si Bay Binjo. Ihunong ko din ang auto. Aron di siya makabantay. Nakita na sa Bay Binjo.
Hinaot nga ningi gayo na. Makakuha na kong impormasyon nimo. Bahin sa kong kang Dulce. Wa siya makakita na ako. Manaog ko sa akong auto. Uyala. Kanang mihunong nga auto. Dili ko mahimong masayop. Kang Rafi ng maong auto. Madali kong tako. Dili mahimong anhimi magsulti din ni si Rafi. Tingaling maiskandalo lang unya ko. Naglakot ako niya. Kung mahimo, akong biyaan si Tio Bencho. Ako lang unya siya pasabton nga nung mibiya ko. Dili ni ang saktong lugar aron. Magkakumpronta si Rafi. Tagboy yung kaon ng burros sunda. Kasit lang, Bay Bincho. Ahak na. Dugay na ko nangandoy nga magkakita at pag-usabay. Daghan kag tubaguno na ako dire. Ha? Ano sabi akong saan mo? Namakak ka na ako. Di ba ningon ka? Dili ka kauban nini sa iyang pagbiya sa bay? Uy, kayo ito? Unya kini, unsa man ni? Kinsa man day ni? Ha? Kining kauban nila nini og ni Mama Milay. Og ingon man ning guwangong lalaki. Kana. Naatol ramanggod nga nasuroy sab ko dito sa mall. Og dito, walang damuhan nakita mi dito. Og ila kong gipakuyog kay may tigda sa ilang mga pinalit. Muna. Og kinsa man ning matured nga lalaki? Muna Salvador del Mundo ni Day Dulce. Sugar daddy? Di oy. Sugar daddy ko taon. May parehas ni mo si Day Dulce. Oh, Bay Bincho. Mato ni Day Dulce, sa ila ko nung pagbiya sa inyo, may lalaki nga biduol kaniya nga nagpaila, nga suod nga higala sa ilang pamilya, ug andam ni mutabang nila. Nganong di naman lang kamutug-an sa tinuod, Bay Bincho? Kung sa may ako itugan ni mo, Bay Rabi? Niubos gani kog maayo ni mo? Kay imo kong gibuwag sa duha ka mga binuhat nga gilan ako nga akong pamilya, si Day Dulce ug si Nang Milay. Kay bawo bitaw ka, nga doon ako gipanalipdan. Di ko gusto nga mapreso sini. Labi pang di ko makatugot nga ato himugso nini sa pisuhan ang among anak. Grabe sa gabayoy. Wag yung ka makapangitag laing bay. Aron ato mo dito papoy as dibra. Imo gi siyang gitipon. Trawa. Ang luoy mao si Nang Milay. Nga sige lag tamay ni Dibra nga usa ka buang. Ay, Bay Bincho. Sige na ba ito na ko? Tingalig, nagpaabot na nagpapalit ng santol. Ubay-ubay na ba ni? Ako'y daan na. Oh, manay kami muda. Para man siya kong uyab eh. Musa? Aw, sige. Kuha niyo. Oh, kay hatag inis akong uyab. Pero, baganda lang daan kay sigurado yun nga malambos ning santol sa imong naong. Para din sa imong uyab? Uy! Sa patuunin mo kawa. Bida, natagbaw na yung paabot na kang uyab. Ganira taon tong naginam-hinam ining santol. Ay, hain mo day karon magpuyo, Bay Bincho. Di oh? Somewhere over there. Ha? Kuyog lang hinuon ta, Bay. Aron makatultol sa ko, hain ka magpuyo. Uy, dili. Bay, sige na. Tultuli lang ko, hain ka magpuyo. Abi ni mo, nalipay bay kay ko, nga nagkita ta pag-usab. Ako, gid balipay, bay. Bay, Animal kay itong Dibra. Sige lang tulisok na ako. Sige lang panaway na ako, bisag wala ko magpuyo sa inyo. Nakaminos ko sigmayon na ako. labanan ka na ako, Bay. Wa gani ka makalaban ni Day Dulce? Nga mapatoy inahan sa umaabot ninyong anak? Ako pa? Bay Bincho, Sige na, Bay Rabi. Biyan na lang din higod. di na day ka makig-amigo na ko. Dili, mintas na patong rayna sa mga okoy sa imong kinabuhi. Bay Bincho, Sige na, Bay. Biyan na din eh. Tingalig, maapasan ka din ni Dibra. Lagod pa itong babayhan na. Lakaw na, Bay. ay, wagin ako mapugos si Bay Bincho na. Pero, lipat na ko siya. Kinanglang masayran ko gyud, asa siyang pauli. Dako ang akong duda. Nga ni arasa din ni magpuyo.
Anak, diin ka man. Nangita na ba to si Papa nimo? Pasudlaon na ako, ma. Tingalig na sundan ko ni Ravi. Unsa? Dali, so dayon. Aron sirhan na to ang pultahan. May sakyanan nga may hunong. Ayaw lang yun paggawas, ha? Ako'y susi kinsay sakay na ng sakyanan nga may hunong sa gawas. Basta ayaw lang yun paggawas, ha? Unsa may nitabo yung duha? Si Dulce God, nahadlok nga masundan ni Ravi. Nakita na mo, Dulce. Sila si Tio Benjo pa. Ako man gisugo pagpapalit og santol. Hay man si Benjo. Nahibilin, ma. Kay midali mo kog biya agad. Pagkakita na ko nga giduol ni Ravi si Tio Benjo. Unsa man ditong mihuno nga sakyanan, ma? Delivery car lang, Dulce. May gihatod. Huwag nakabiya na. Unsa man kahintay na hitabo ni Tio Benjo? Ako na ba siyang gibiyaan? Na, natagbaw gitog pangita nimo. Ang kuyaw kong masundan si Pincho. Ay, naman to si Bay Binjo. Wa ko na gid siya makita na. Mugawas ko eh. Wa gid ko makabantay nga nakabaya ba si Bay Binjo sa iyang gistimbayan. Binjo imo gid kong gihago na. Murag daghan gid kag nasayran mahitungod sa kuni. Pakita lang yung taon ako, Bay Binjo. Gimingaw na kay ko sa kundi. Pakita tao na ako. Ay, salamat taon. Ay, salamat taon, Lord. Nagauli lang yung ko. Oy, ikaw man gudi ay na. Kuyawan ako kinsay nakasuod, oy. Gikuyawan ko nang, uy. Gikuyawan kong masundan ko ni Bay Rabi. Hindi Dulce taon, uy. Oh, ngano ka, Benjo? Ngano mihilak man ka? Akong gibiyaan si Day Dulce. Ako may namiya ni mo, Tio. Hala? Niya na di ka, Day? Uy. Ako maguna nakita si Ravi nga may hunong og miduol nimo. Mautong midali kog biya og may pauli ko dinhi. Salamat taon na nga. Nakaunahon na yung kapagpalayo atong dapita. Ay, salamat yung taon. Uy, hala, uy. Ato ning ka na ng santol, uy. Pawasa stress ba? Mauni na kaingon da. Ay, malas. Asa ko magyud ka makita nga akong ni. Tinuod gyud ka nga dili ka uban ni Bay Binjo sa pagpamalihin nila nini. Pero katong gipost sa FB. Kauban lagi sila sa litrato. Biday. Ug kadtong lalaki nga akong gikasulti. Kinsa to siya? Pero feeling na ako, makatabang din sa nako. Pero, yun na pa. Hain naman to ni si Debra. Nganong kalit man nga, wa na mo pakita si Debra. Karon pa mahitabo nga wa na siya mapakita nako. Tungod kay nahiubos. May milagro kang gibuhat si Debra. Kadaghan ba niya ng santol? Giganahan mga guys Day Dulce nga nakita ining santol, busing. Mga prisko magong prutas ang among nakita. Naibog bitaw kay kung nagtanaw sa mga priskong prutas pa. Pero mas naibog yung ko santol. May katarungan gyud kang maibog, Dulce. Tamis o gamay pa gyud ang liso. Dili ka mahadlok mo ton. Nawa nang akong gana, ma. Tungod sa nahitabo. Maayo gani kay ako mo'y una nakakita ni Rafi. Hinungdan nga dali kong nagpalayo atong lugar. Og ako may naduot og maayo sa maong panghitabo. Lalimon ka? Nakaangon kog ahat nga doon ako'y uyab. Og kami may mga unsa santol. Ngigo. Wa siya mamugos nga makakita si mong uyab, Pincho. Namugos, uy. Oh, nya, unsa may imong gibuhat? Aw, gigamit nako ang pagkakuko Martin.
Nagpagigay, sab ko. Wa ka masundi ni Rafi. Nakasiguro ko, busing, nga ako gud siyang nalipat. Sa dihang nangabot ang mga hangol sa prutas, sa dihang nagaguliyang na ang mga pumapalit, timing nga may tagsikol nga miagi, uy, dali kay kong misakay. Dalipat ang kontrabida, oy! Dili na ta mamalik dito, tiyo. Unsa man ka? Ganahan man ka mukhaon ining santo nga nung nibarog ka man. Wa na ko ganahin, ma. Ato na lang ko sa akong kwarto. Ay, Sumptos de Dulce. Dili maayong makagamot ang kasilag ni Dulce kang Rafi. Gusto kong malipay ang akong anak. unsa may imong buhaton, Manolo? Tugani ko. Animal ning Rafi ay. Nalipay ka siya nga wa na ko niya makita. Wa na kanit manawag. Animal sa dugo ay. Murag yun og nanungog. Migara hinuod og siglit. Pero di mahimong magpapilin ko din Mugawas ko. Unsay atong kalibutan, mataymingan ko si Dulce. Kung ako siyang mataymingan, impas gyud siya. Pero nganong wa lagi manawag si Rafi? Wagid ka siya maghandom na ako. Unya na lang kumulakaw. Ako nalay tawag ni Rafi. Ganahan unta kong magkita mi pag-usab ni sir. Wa gani ko makailan niya o wa ko masayad kinsa iyangan. Pero nganong gaan ang akong buot niya. Kinsa magika siya. Dili ko makatuo nga sugar daddy siya nini. Oh, nga akong cellphone. Si Debra. Debra? Hay naman ka. Nalipay ka no? Ngawa ka na magkakita na ako. Ay, wa kasi kalainan nini. Mao di ako gikay ubsan nimo. Bisag gibinuangan ka na, bisag baylain ang sugar daddy ang imong kabit, sige ka lang gihapon sangpit niyag nay. Giyon sa man nimo pagsiguro nga duna nay laing sugar daddy si Dulce. Ay na lang ko pangutan Way kapuslanan, kay bisag nahibaw ka na sa tinuod, dili ka magkadawat. Unfair ka, Rafi. Hain ka man lagi. Kay kuhaon ta karon. Wa pa mahupas ang akong kay upos nimo. Sabay saan ako nimo? Giatagan ka na akong engagement ring. Timaan nga andam ko ikaw pakaslan. Pakaslan lagi. Pero kadto paghapong Dulce ang gipitik sa imong kasing-kasing. Hain man lagi karon. Kuhaon ka na ako. Muli ako kung ganahan ako. Kung mahupay nang akong kay upos nimo. Ayaw dugaya, Debra. Unsa? Nagisgot ra ba akong boss nga palargahon ko? Tingalig di ka unya makasuod subay. Huwatag yun ko ha? Ayaw pagbiyahe nga wa ko. Ayaw yun. Akong boss ang nagbuot. Mubiya ka gani nga dili pa ko magkauli. Tingaling pagmahay ka, Rafi. Kadtong Dulce mo'y akong panimaslan. Nayabag ka? Basta ayaw yun pagbiya mientras wa ko. Hain ka lagi. Hello? Debra? Hello? Animal ni bayanay. Ki-off na mo cellphone. Hain ka si Debra. Mintas di ko pa siya madag, doktor. Sa laing doktor. Di sa ko makahimo sa pagpakikita ni sir. Kinanglang masayran ko na. Kung tinuod bagid nga mabdo si Debra. Nak, taas sa sabkag panglantaw. Sorry pa. Wa ko makabantay sa imong pagtuol. Kisa imong ginahuna, si Rafi. Dili na ko gusto maghuna-huna pa niya pa. Di ka makahimo niya, anak. Tuod kay siya mo yamahan niya ng imong gidas, imong subakan. Wa na siya magpaabot ini pa. Doon na nagkot si anak ni atong Debra. Ug bito usab ka. Nganong dili man kumutuo?
Nga si Debra mismo may mitugan nga mabto siya sa anak ni Rafi. Nakadungog pa man gani si Tio Benjo. O sa mo kalibutan, na nagbugda lang siya bilagro. Aron maglagot yung kang Rafi. Pa, Abi mo, anak. Bilipi ako ato, Rafi. unsa? Sa iyang gisulti nga gidawat ni Rafi si mama ni mo. Klaro na nga, importante ka siyang kinabuhi. Nag-inartista lang siya pa. Pero mo sampit siyang mama ni mo. Ug mo amin pagani. Nag-inartista lang lagi siya. Pang-famas ang iyang acting pa. Sorry. Sorry pa. Naisa na ko akong tingog. Okay ra, anak. Nagkasabot si mo karong gibati. Ako nang giandamdaan ang akong kaugalingon pa. O kanunay kong gihonghong sa akong anak. Nabisagwa sa among kiliran inikataho niya ang iyang amahan. Dili siya angay mag-uol. Kay bubuan ako siya sa akong pagpangka. Dulce. Og timing sa dagi mo pagbalik pa. Naghayo sa tagbalik ni Mama. Og murag itoyo gyud nga sa imong pagbalik. Nagkinahanglan kaayo ko sa imong suporta og pagmahal. Dugay na kay kung nangandoy ninyo, anak. Makita ko pagbalik si mama. Aron ibubuo usap ninyo ako pagmahal. Ug ang kamog kaway sa pagpuyo. Natagamtaman ko na ang kaharuhay sa pagpuyo pa. Og kini ang hinungdan. Nganong wa na ko magkinahanglan ni Ravi. Pagkaano kon? Nganong anukon man pa. Tingali. Kung may abot pa ko sa imong kinabuhi nga diya pa si Ravi. Dili unta may tapo nga magkabuhag mo. Pa, mauni ang badlis sa akong kapalaran. Bisag sa'yo ka pang miabot sa mong kinabuhi ni Mama. Mag-antos lang gihapon ko. Muabot lang gihapon na si Debra sa kinabuhi ni Rafi. Pero may kadlukan na si Ravi. Dili lang ta maghiskot, anak pa. Nahitabo na ang dili unta anging mahitabo. Pero gusto kong malipay ka, anak. Kung mataho na tingali ang akong anak pa, o kung ako na siyang makita, sigurado kong malipay gid ko. Ikatulo na kaadlaw gikan sa akong pagmens. Og nakasiguro ko nga tin-aw na. Pero di lang ko mo kumpiyansa. Di lang ko magpaduol permi ni Rafi. Animal. Wag yun ko makahigayon aron magkaatubang mini atong Dulce. Mahimong dili pa karon ang panahon. Pero mangita gyud kog higayon nga ako siyang mapasakitan. Di lang ko manawag ni Rafi nga miuli nako. Kay tingalig bukalit siya tunga sa pay. Unya balikan ko sa akong mens. Huwaton ko lang ang iyang pagpauli. Naghinuktok ka man lagi din Gibahayan ko lang ang kagayunan. Unsa? Kung wa pa ako mailat sa kumagilikanan, magkita ka sila si Dulce ug Ravi. Nganong nakapangutana ka man ni Ana Manolo? Akong gibasol akong kaugalingon bilay. Tungod sa natabo sa tukrak. Karang makita kong maghinuktok si Dulce, mahayan ko dayon ang natabo kaniadto. Sudyaan ko ang akong kaugalingon nganong dali kong bituo sa makahilong saad na ni Papa ug Mama. Manolo, nangamatay na ang imong mga ginikanan. Tingalig hangtod karon, wa magmalinaw ng ilang mga kag tungod sa pagsigi ni Mugmahay. Papahuwayan na sila. Labi na gyud karon nga imo naming gikaupan. Magulanon ang ato anak. Labing siguro, si Ravi mo iyang gandong.
Unsa may atong kapuslanan, kung dili ta makatabang sa sitwasyon karon sa atong anak. Mao ni akong ginuna. Kadto di ang imong plano, hinungdan nga nakigsulti ka gyud ni Ravi. Murag pakyas ko sa kukipaabot. Wala siya pakita, uman ko siya ipasiguro kung mapus pa gyud si Debra. Wa ka di ay mo tuo nga mabdo si Debra. Kung suylo di bobo na lang, so sa kamahan ka nangandoy yung kalipay sa anak. Kiyang kung matuon ni Rafi nga mabdo si Debra. Pero misaan siya nga dadonog na yung doktor ka nang iyag yung kaila. Aron mapamatudan yun kung mapus pa si Debra. Unsa may mahitabo kung dili tinuon nga mabdo si Debra. Anhan ako miinta, Milay. Para matagan kung kuhay katapusang kalipay ang atong anak. Unya, naaman na si Debra. Dili ka mamiligro na gyud ang atong anak, Manolo. Sigurado gyud ko nga dili makatugot si Debra nga mawa niya si Ravi. Anhan na makita ang kamatinud-ano ni Rafi sa iyang tinguha ni Dulce. Mahimo na niyang pakastan si Dulce. Kaya niya naman ta magapirma sa atong consent. Ambot lang, Manolo. Ako'y gikuyawan kung pugson mo gyud pagpakasal si Ravi sa atong anak. Pasagdi nga matagan kung kalipay ang atong anak, Pilay. Uhay katapusang kalipay. Ikatulo na kaadlaw ugma nga wa mi makita si sir. Nagtuog ka siya nga dili ko seryoso sa akong pagbati nini. Hain sa disdibra. Busy sa ko hinungdan nga dili ko mapangita hain na karon si Dibra. Pero gusto gid ming magkasulti pag-usab ni sir. Dako gid akong duda. Nga dako siya ikatabang aron may balikan ako nga ako ni. Kinsa magika ni siya? Unsa to nang? Kuwang sa pagtuoy si Busing nga mabdo si Debra? Maoy iyang duda, Benjo. Tuod nang no? Mahimong iyang gipatuoy si Bayrabi nga mabdo siya. Aron, pakas lang yun siya. Ay, maulaki. O kung kasadon silang duha, dili na makalingkawa si Bayrabi atong Reynas mga ukoy. Oh, Wise good. Wise good ang babayana. May lang ilaw sa tirong. pero wa na ra ba magpakita si Ravi, Benjo? Ha? O, nga naman nang. Pero minaday mong magkita sa Bayrabi? Sila si Manolo. Ha? Gusto lang yung tabangan ni Manolo nga malipay si Dulce. Pero wa man sad kutug-ani ni Manolo unsa iyang plano alang ni Ravi ug ni Dulce. Ug wa na magkita sila si Manolo ug Ravi. Kuha nang mutabang sab ko. Magsusi sab ko. Mabdos bagid si Debra. Tod, niyan ako ang cellphone nini. Ni ako din ibutang ang cellphone sa kuni. Aron di kini makita ni Debra. Ako maigi mong wallpaper sa cellphone sa kuni. Gusto. Karon pa ko makauna-una da. Nga di ko man tuod i-scan ang profile sa kuni. Pero luwa naman siya cellphone. Bahala na. Ako lang yung suwayan. Basin pa rin. Nakaunaw na siya sa pagpalit og cellphone. Maori gihapon ang password ni. Unsa ka no kun manawag siya sa akong messenger? Oh. Nga nung magkuna-una pa man di ay ko, ana. Nga nahibaw naman sini nga wala ko'y cellphone.
Kinahibilin ang cellphone ngayong hinatag. Ganong maghako pa man sa kong tanaw ining akong cellphone. Og ang gisigihan pag ginakong tanaw, ang account ni. Gusto ko nang kalimtan sini. Ako may mihatag og password ning mga cellphone sa kuni. Mipalit ka sa glaing cellphone? Kung mipalit man sa glaing cellphone, may mong suwayan kong tawag ang messenger. Oh, nag-ilis lagi ka, Tiyo. Doon na lang ko'y palit tunday. Unsa man, magpada ka? Tiyo, sa pagsige ni Muglakaw ba, masundan na gyud kanina yung ana. Di naman siya buday eh. Kukumartin gugo. Masukogis ko kung Martin ni mo, ana, Tiyo. O nga na masok ko man siya, di. Nga gwapo man sila ang nagpakuko Martin. Someway. Bito doy. Doon na kay ipada? Vitamins ni mo. Doon na pa ko, Tiyo. Pagbantay lang si mong lakaw, ha? Sigurabit na day. Sige, Tiyo. Ayaw lang pagdugay. Uy, dili. Balik dayon ko. Di ba gani ko kaabot sa kong tuyo? Balik dayon ko. Karaan. Wa may mitubag. Wa na gyud tingali mo palit og laing cellphone sini. Ingon si Rafi, may muanhi kuno sa iyang bahay arong manglimpyo. Pero nga nang wa man limpyohi kining gate? Hindi ko manglimpyo eh. Kapoy-kapoy lang gud ko. Huwato na ako mauli si Rafi. Uy, sa man ron? Pero ganihara man yung nagsigig sit-sit. Kisa kay gisit-sitan. Murag dinigikan ang sit-sit. Animal! Ikaw na nagsigig panit-sit no! Di ako eh. Tingalig ang mga uko ito. Nagmahibaw nga gipangita ka na sa inyong gingharian. Hilamoy! Ay, Nag-usa ka man din ha? mga musta ni mo? O nga namang umusta man kuno ka? Nga maayo man ang akong pagkabutang dinhi? Kamu mo'y akong pangumustahon. Uy! Sus! May gunong pagkabutang din ni. Unya! Nga nanugo man kag tao arong pusilon si Daidol Sebe? Hoy, ayaw pa takag pamasangil ha? Naibaw ka ba? Nagikiha ka naman ako? Di mo na kong gikiha? Humana! Unya! Nahibaw na sa bayrabi nga imo kong gikiha. Tungod kay usak ko sa nakasakop sa imong gisugo. Ha? Unsa? Ha? Di mo tuon ni anak si Ravi. Labi pang dili mo tuo si bayrabi nga mabdos ka. Unsa? Ha! Bida ni mo, Dibra, oy. Bisag unsa na lang yung imong giilad ni Bayrabi. Hoy, Day. Dili mo tuo si Bayrabi nga mabdos ka, oy. Mori ang gituhuan nga mabdos o nagdasa yung anak si Day Dulce. Unsa man? Mopahawa ka din o dili? Nganong imo mong kong papawaon? Imo ni Bay? Animal ka? Huwata ko din ha? Unsa ba yung kaon, be? Armas! Ug pusilon ka na ko! Oy! Masuko man di ay! Ato na koy! Basta! Dili ka mabdos, ha! Dili ka mabdos! Animal gitong tawhanay. Anhi lang gid aron pagkuba sa kong adlaw. Pantay ka lang gid, Benjo. Uy, ayag mong bay. Ni anak ka si Dibra? Nganong dugay man kang nauli? Ikaw, di imsag ka ng suroy-suroy, ha? Gipul anak kag suroy? Mo ba? Unsa man? Wa ka nang tingali kwarta, no? Hinungdan nga miuli na ka. Unsa? Ewa, pagi ako, be. Gusto na kong pahuay. Wa ka lang mahingawa nga pila na kaadlaw nga wa ko nimo makita. Ikay mibiya. Tungod nimo. Ay, mupahuay na ko. Dila ko nimo am-aman. Ay, animal, milahos gyud. Pantay ka lang gyud ako, Rafi. Da! Namuwalgis kilagot ang naong sa Rayna. Benjo, ngano ka, uy?
Ano? Oh, naunsa ka, oy. Nang. Unsa? Nakabawas na gano'n si Daydosi. Ha? Pwedeng puwahasan akong si Reyna tungod sa kalagot. Unsa? Dito ko gikan sa atong gipuy-an kani adtunang. Sa ilang bahay ni Bayrabi ba? Nakugang pag-ayo ang Reyna sa mga ukuy, oy. Sa dihingan ang klaro nga ako'y nanitsit. May adtog yun di ay ka. Mulang. Lagog ko atong wako garte sa dihang nag-enkwentro mi sa mall. Saon? Di magustog iskandalo si Daydosi. Iyahay lami pugong sa among mga tingog. Pero ganiha, giburakan ako bugal-bugal, oy. Perteng sa kuha sa dihang akong giingnan nga si Daydosi ray mapdos o nagda sa anak ni Bayrabi. Ha. Wagod tayo mahimo, Benjo. Kung tinud-anay nga mabdo si Debra. Susnang, mag-ampo gyud ko. Ludahan ako, 13 kay Bernes aron di mumabdo si Debra. Ayog sultihi si Manolo ha sa imong gibuhat. Dili ko gusto nga mo adto siya sa ilang rabi. Ha? Anong hindi man ka musugot nang? Basta, ayaw lang yun. Wa jud mo kawas si Rafi ay. Kipunan jud niya nga akong kalakot. Oh, uy, murag wa pa mahuman ang akong mensta. Mudali ko ato sa CR. Anong wa pa man mo sunod si Debra? Ako lang siyang ayohon karon eh. Aron muuban siya na ko ugma sa buntag sa doktor. Ako lang siya gawason. Tingalig bikaon pa. Ako lang siyang tambungan. Saon nga, busog manggug ko. Kinalang masiguro ginako kung mabdos bagit siya. Adto na ko siya dadun sa lain akong higala nga o bigay ni. Ay, animal. Kamay raman di ay. Abi ko na akong taghanda. Mura manggutog mi bugwak. Ay, sama kaya akong buhaton ha. Dali-dalion kong labang akong panty. Debra? Ayan ka! Si Rafi, may kawas na siya. Kadiyot lang! Di pa ko sa CR! Amin ako, mikaon na ka. Mubalik lang sa kwarto Animal. Makiksaw di ayon tanak ko si Rafi. Huh, saon manggod. Nang hudlat man sa akong mens. Dalion ko laglapang akong panty. Aron wa kyo'y makitang timailan si Rafi. Shit! Sumay na hitabo na ako. Mukalit malagkupa ang akong dukan. Ngayon di ba ako makatugoy? O ganong hitsura man sa kong niya ang akong mahinumduman. Ang akong mahantom. Buang naman kahako. Imbis na gusto kong maglakot niya. Musamot naman hinuon ang akong kamingaw niya. Bahala na. Pugson ko gyud ang akong mga mata sa pagpiyong. Mahimong makatugra ko. Ngano magyud ka ni, uy? Mag-isip para magyud kang magpahantom na ako. Gusto kong maglagot ni mo. Gusto kong masilag ni mo. Wapagi ko ni mo tugani diin ka matugsod sa... pila pa ganito ka gabi eh. Pili ko importante ni mo. Ha? Nalimot ka na gani. Pili ka gabi nga dili ako mo imong gikatupad. Pangutan-on ka bitaw hain ka, aron akong kuwaon. Di mo sa ka mutugan. Kimigaw ka na ko? Ay, kinahanglan pa bigyan ng ipangutana. Kuwan day, manglakaw ta og mas buntag ha. Asa man ta? Oh, gusto magkaka nga magpakasal ta. Ato nang hikayo ng ato mga papilis. Tinuod? Yes,
Okay, mga tuog na tag sayo. Aron, sayo tang manglakaw. Sige, mga tuog tag sayo. Aron, sayo ko makaluto sa atong pamahaw. Ay pagsapot-sapot ha. Kinahanglang mukuyog ka na ko ugma. Manimbaron ta? Manimbag yapon talay. Pero dili lang ta magpaabot nga upakita ato si Rafi. Hinaya ang imong tingog. Tingalig madungog ka sa atong anak. Gusto niyo kong malipay nga itong anak, Pilay. Way mga ginikanan nga wa mangandoy kalipay sa atong anak Manolo. Pero dili lang gyud ta mulaom aron dili ta sakitan. Sakto ka, Pilay. Ah, sige na. Higo pa na ka ng gikutaw na kong kape. Salamat, ha. Pero, huwaton na ginato si Rafi nga mudumdum sa among abutanan. Nagkagusto ka ba sa giluto na kong pamahaw alang natong duha, Ralph? Yes. Ay, salamat in town. Pag-ilis unya dayon ha. Kay magdungan tag panggawas. Asa man gyud ta? Nalimot ka sa akong gisulti nimo gabi. Ato nang hikayon ang atong kasal. Abi na kog, may ubos lang gihapon ko nimo. Miambak ang akong kasing-kasing sa kalipay, Rafi. Imo gid ay ko pakaslan. Sige na. Daliag hipos ang atong kanan aron mag-ilis. Kinalang mo sayo to ha. Aron di kayo ko malate sa trabaho, okay? Moderetsyo na lang unya ta sa office. Well, bahala ka. Sige. Mag-ilis na ko. Yes! Magkasalagid ko kang Rafi. Siya na'y nang hagad. Dalion ko gipos ang among gikanan. Aro makaliko o makailis tayon ko. Dili ko angay magtungan. Kay tingalig sa puton si Rafi. Hain man din sila sa magpapatiyo. Nanlakaw mo tog sa day? Manimba na sabto sila. Hinaot nga magpadayon ang pagkalabing nila ni mama o papa, no? Mo na gina sila day hangtod sa hangtod. Kay parehas man silang duha nga naa silang kasing-kasing ang Ginoo. Ano, nanghupaw man ka? Nahinugon lang ko, tiyo. Ha? Sa imong kahinugon? Wagid mo to nga si papa. Sa dihang kami pa sinimoy nagkaupan. Maulagis sa. Kung diha pas busing, di gud maka-artist Dibra. Kay sigurado man ko nga makasal mong duwas bay Rabi. Walang giswerte, tiyo. Ayaw pagpakawa sa imong paglaom, day. Wa pa'y daotan nga bidaog batos katarong. Kaslo na sila, tiyo. Parehas bitaw na sa panultihon, day. Nga ang pagkaong ihungit, mahug pa. Mosuon niya na mahitabo inyong duha ni Bay Rabi. Dili na lang ako magpaabot pa, tiyo. Maabdos na si Debra. Og nakasiguro ko nga siya gyud pakaslanin eh. Unsa man ka, eh? Ayaw lagi dahil mag-surrender. Gitunan ko ng kasilagan si Tiyo. Sige kang ingon tunan nimo nga masilag kang Bay Rabi. Pero, nailang gihapoy imong gisangpit niya. Oh, malimot manggug ko. Ang! Malimot ka, gyud. Kay buhi pa man sa imong kasing-kasing ang imong pagbati ni Bay Rabi. Di na lang ta mag-iskot, Ay, Tiyo. mag-isgot lang gyud na, day, ay. Tiyo, husto na. Husto na. Uy! Asa man ka, uy! Day! Asa man ka, uy! Day! Ay, wag ko paminawa. Kinsa may duulon? Higala na ko nga mo'y akong gihangyo nga mulakaw sa kinanglan alang sa atong kasal. Kung ako lang di ay may mulakaw. Tingalag sa puton ka.
Dagan ba yan pasikot-sikot ang pagparehistro? Ang pagpanguha sa mga papilis nga gikinanglan? Nadutlan ka na? Kaslo na gud ta. Di ka gyud pagmahay, Rafi. Ihatag ko nimo ang tanan kong panahon, ang tanan kong pagmahal. Ang importante nga ampingan mo ang atong anak. Uy. Oh, abot na ta? Niya na ta, Debra. Ako dali, Apli. Niya na ta. Klinik man lagi ni. Klinik bitaw. Klinik sa kauban ako sa high school. O karon, usa na ka doktora. Dali. Imo kong giilad? Oh. Imo kong giilad! Gusto ko lang masiguro kung mabdos ka ba gyud sa akong anak. Wa kay salig sa doktora nga mo imihiling nako. Wa! Unsa? Ang ano masuko man ka? Ha? Dali na, sige na, musod na ta. Buhi iko! Musod na ta! Gusto lang ko maniguro, di ba? Aron mo ako'y mahayan. Sige na, dali. Buhi ilagi ko! Nagbinastos ka din niya. Ganon di magkamusod. Tungod ba kay dilit tinuod nga mabdos ka? Giingnan ka nagdoktor! Gano? Wa ba ko'y katungod nga mangitag doktor nga makasalig ko? Ug mao ni akong gibuhat karon. Gusto kong madungog gikan gyud sa kailan akong doktora nga mabdos ka. Nga naa sa imong sabakan ang akong anak. Shit! Imo kong gipagkauwawan! Dibra! Dibra! Ay kong biyahe! Dibra! Ha! Imo gyud kong giatagan ng pagduda, Dibra. Dili ka makalikay na ako! Dili pa tamang lakaw? Katagar pratog laing oras si Rafi lay. Magduda na gyud ni si Dulce. Nganong dugay tang mipauli. Usan lang ka oras milay. Nagpaabot ba gyud kulay? Nga sayop lang gyud ang ipatuod itong Debra kang Rafi. Ay, Manolo. Ayaw palabi sa paglaom. Gusto lagi kong malipay ang atong anak. Nakasabot ko sa imong gibati. Pero, tunaan na to ang pagdawat sa kamatuuran. Klaro gid kayo. Nga nangilad lang si Dibra. Dili tinuod nga mabdos siya. Ug sinira mo'y nagdasaw nga abot akong anak. Ang abot gyud ni mo'y inahan sa akong anak. Animal! Dunag yun nakasulsol ni Rafi. Aron susihon ko tinuod pag yun nga mabdos ko. Ha, dili ka katong bensyo? Animal gitong dangas da. Ha, puslan man nga nagduda na si Rafi nako. Dunag yun manubag ini. Tanahon ta, Rafi. Dili ba ko nimo pakaslan sa higayon nga mag-ungaw sa kamatayon katong Dulce? Mo yung tag makita na ko si Sir. Sir, pila ka adlaw nga wata makita. Gibati ko ang kahuang. Gusto gi kong magkakita ta pag-usab o magkasulti ta. Ikaw ragi akong gilauman nga makaluwas ang relasyon nini. Ikaw ragi, Sir. Murag pakyas man talay. Mabdos yung tingali si Debra. Inungdan nga wa na ang pagkita si Rafi. Nauwaw na tingali siya. Unya, mamiya na ta din he. Sa payatong baton. Manolo, murag auto ni Ravi ka nang nagpaingon din he, oh. Sigurado ka? Oh, ulagi. Tuod. Si Rafi tuod. Mihunong na yung auto. Oh, si Rafi ang mikawas. Milay, magbalipayo na yun ang atong anak. Ayaw una paniguro, Manolo. May biya na si Ravi sa auto. Ako si sundon, Milay.
Ni alang unta si sir. Magkuha kong kandila niya akong bayaran. Pagkahuman, akong dagkutan. Sir, pakita taon ako. Magsulti ta, sir. Iya ka man. Sir? Sir, salamat nga, mipakita ka. Daghan kayong salamat nga magkasulti na sabta. Kadiyot, sir, ako nang dagkutan ang kandila og ipangalian ako nga dunay katumanan ang akong pangandoy. Uwa mo pa dayon si Debra pagsuot sa klinika? Murag gibati siya kahadlok, sir. Bisag giunsan ako siya bira, aron musud mi sa klinika. Pero nagbinastos na hinoon. Mura na hinoon ming nag-away. Ug sa diyang nakabuhi sa akong paggunit, dali siyang mibiya. Klaro na. Klaro na, sir. Dili siya mabdos. Ug siniray nagda sa akong anak, sir. Andam kong pakaslan sini, sir. Nangilad lang yun ito si Debra. Kung wa pa siya magilad, kalong mahadlok pa siyang musuod sa klinika si galang doktor ni Ravi. Aw, mahadlok yun. Kaklaro naman siyang mabuking. Ay, animal gitong pabayhana. May katapusan ra ang kangilad, Milay. Manolo, dili ka mamiligro ang atong anak kung dili na siya dawato ni Ravi. Nagasiguro, Joko, nga si Dulce mo ay panimasdan ni Debra. Kung dili ipadayo ni Ravi ang pagpakasal niya. Unya, musugot lang ta. Dili, oy. Kinahanglang bayaran niya ang iyang pagsakit sa itong anak. May plano ka na ba? Oh, ako pang tunan pag-ayo ang akong plano. Dili may tabong basta ko lang itugyan sa kalautan ang akong anak. Bayaran ni atong Debra ang iyang pagpaantos sa itong anak. Ay, dobliho na gyud nato ang atong pagbantay ni Dulce, Manolo. Ayaw ka malaka, Bilay. Ako rin mangitang solusyon aron makagawa si Rabi gikan sa kamananap niya ng Debra. Puang mangha ko. Gusto kong masilag ni pero nias akong kamot ang cellphone. Og mo'y akong gitanaw ang wall ni Saon. Di man ko makapugong sa akong kamingaw sa akong ni. Unsa man ni misuot sa akong account? Message ni Ni, please pakita na ako. Magsulti ta. Kanang kita rang duha. Gimingaw na kay ko nimo. Imo lagi kong gibinuangan. Mabdo si Debra. Unya nangandoy pagid ka nga magkasulti ta. Nga magkita ta. Ikaw rin importante sa akong kinabuhi ni. Ayaw pagtuo nga mabdo si Debra. Unsa man yung gichat? Dili tinuod ka mabto si Debra. Nagtuo gitingali ka niya nga mutuo pa ko nimo. Si Debra na mismo mo imitugan. O niya imo pag yung ilimod. Mura sa kag nahibaw, no? Nagibasa na ko ang imong mga messages. Ayaw kong buangan eh. Dili na ko magkagog basa ining Facebook. Ako nang i-off ang akong cellphone. May gisuhat pa kit siya. Nahinumdum ka pa ni atong hotel nga atong gisudlan. Gipa-reserve ko ang kwarto nga atong gigamit. Kung ganahan kang magkita ta, magkasulti tag maayo. Mahimong mo adto ka.
doon na rin magpahibaw na ako nga tuwa ka na dito. Shit ni mo ni. Imo lang kong gibinuangan. Imo lang kong giduwa-duhaan. Nahibaw kong mamituhop na sa una ni Rafi ang nagsulsul niya. Pero dili ko ipakita ni Rafi nga nahadlo ko. Hinuon, akong barugan ang ipatuo ko niya nga mabdos ko. Pero kung iya manggit kong palayason, dili siya magmahay. Si Dulce may akong panimaslan. Dili ko mubiya ng iyang gipuyan. Kung mituo ka, Rafi, sa nagsulsul ni mo, malas ka lang. Si Dulce mo'y mag-antos. Anong sobrang akong pagsalig ni Sir. Kung tinuot nga sugar daddy siya nini, murag yun og mikuha kog martilyo, o giunay kog pukpok ang akong o. Pero kung tinud-anay sad nga sugar daddy siya nini, nganong nakauna naman siya sa pagbitik ni Debra? Pero ako mismo, misalig gid adtong tawana. Dako gani akong pagtuo nga dako sa ikatabang aron magkauli misni. Pero kinsa man gid ka siya? Ipakita ko ni Rafi nga wa ko matandog sa nahitabo kaniha. Oh, niya na si Rafi. Maayo kay sayo siyang miuli. Bahala nag-unsay mahitabo, Rafi. Dili ko mubiya din eh. Kung dili ka gid magpakasal na ako, di ka na sab makakita ni Dulce. Nianam day ka. Wa ka gyud makaablis gate. Naglagot ko nimo. Ikaw pa'y nagbinastos, unya ikaw pa'y maglagot ako? Imo kong gipakauwawan. Pero imo mo kong pugson pagpasud sa klinika ni atong usa ka ubigay ni. Gusto lang kong makasiguro. Magkasiguro nga unsa. Kung mabdos ka ba gyud? How dare you? Wa ko makailan niya tong doktora nga imong gipaila-ilan ako. Tungod lang kay wa ka makaila, nagduda ka dayon nga nangilad ko nimo. Nga dili tinuod nga mabdos ko. Doon ako'y katungod nga masayod, Debra. Ravi, prangkahilang ko. Imo ba kong pakaslan o dili? Gusto ka masayod? Nangutan ako. Busat tog ani ko. Kung nisuod ka paunta sa klinika, nga gidad-an ko nimo ganiya, isurrender ko ang akong kalipay. Ug barugan ko ang akong kaakuhan di animo. Pero nagdumili ka. Nagpakita kag kahadlok nga mabuking ang imong pagpangilad nako. Wa ko mangilad nimo. Ganang wa ka man musuod sa klinika, ha? Naglagot ko kagihimo mo lang pasangil ang usa ka doktor aron dili ka gid magpakasal nako. Giatagan ka na nakog engagement ring. Pero nga nung wa ko nimo hatagi gigayon, nga makapamatuod nga naa sa imong sabakan ang dugo sa kong dugo. Nga nung wa ko nimo tumani sa gusto ko mahitabo. Kibuangan ka nako. Debra, Nahibaw kung dunay nagsulsul nimo. Kay kun wa ka pasulsuli, dili mahitabong mo palit kag engagement ring. Naghuna-huna ka pagpakasal nako, aron mahatagan mo sa imungan ug bansagon kining bata nga niya sa kong sabakan. Ug kana mo gikalagutan kog maayo. way nagsulsa. Jona! Gibuangan ka nako, ha? Una ka minus ka. Ngano? Wa ba ko'y katungod nga maniguro ko? Kida ka na nako sa usa ka doktora. Sa usa ka ubigay ni. Unsa may dautan kung mamili kog doktor nga maoy mo matuod nga mabdos ka? Wa ka gihuna-huna sa pagpakasal nako. Mamalik ta sa klinika. Aron matuman gyud ang akong gusto. Gikan sa klinika, ato dayong hikayon ang pagparehistro sa atong kasal. Ha, usa pagtuo mo nako. Uto-uto. Gusto lang kong kamatuoran. Nahiubos na ko ni Ravi. Debra, dili sa tanang higayon. Ikaw mo ay matuman. Dili sab sa tanang higayon, sabton ko ang imong desisyon. Nagpaabot kong kasal. Ug kung idaw mo kini kanako, magmahay ka gyud. Oh, Debra! Debra, wa ka tamahuman! Ayaw po niya nga kung kalagot ang nahiubos nimo. Tuwa sa musod sa pikas kwarto. Pahala ka, Debra. Basta kinahanglan nga akong pagbuot may matuman.
Animal. Wagid ko apas sa din sa pikas kwarto. May rasap. Kay murag nanungog pud ang akong menstruation. Ay, unsa man ni? Nganong wa pa man ni muhunong? Maayo gani kay dunay CR sa gawas. Motoy akong gamiton. Aron masiguro na ako nga limpyo ko. Shit! Dudagi ko sa aksyon ng Dibrada. Nainumdum ko sa gisulti ni Sir. Siguro ako mapus pa si Debra. Ipahiling siya sa usa ka doktor nga kanang imog yung kaila. Kinahanglang magsusi ko. Unsa ni niya kasuod kining doktora nga mo'y among giadto ug mao'y nagmatuod nga maptos siya. Nakahimo siya nga wa makikita nako suod sa tulo ka adlaw. Naiubos ko no siya nako. Pero sige panawag. Murag nagpasabot nga magpaamaam siya. Dili ka may gitago sa kikanako. Mahimong may gitaguan siya din sa CR. Luod nga manghiling ko dres trash can pero kinahanglan akong buhaton eh. Aron may kasudya ko niya. May saysud ang trash can. Pero may giyahihay sa mga panty din sa CR ng kwartuha. Kinahanglang may makita ko nga makadugang sa kupartuda. Kinahanglan ko na. Ngano man ni, uy. Murag mipalik man ang akong mens. May ragyod ka nakadesider ko sa pagsudi nining kwarto ha. Nakasiguro ko nga dili mo sudi ni si Rafi. May nakasulsul gud yung tawhana. Oh, may nanuktok. Rafi? Animal, nalimot kong trangka sa putahan. Dili ka ba yun mo balin sa pikas kwarto? Di lagi. Nahiubos pa ko nimo. Kung di ka mo balin, ako itupad ni mo, bi. Gimingaw na hinoon ko ni mo da. Unsa? Unsa to? Nagtamko ko. Pero, uwa mo ko makatuog. Nagpanawag ko pagkitapang sini. Ang akong panghan mo ay ako natungog kayang gitawag. Unsa man kay nahitabo sila pinag-upa ni Debra. Oh. Naglipok na ko. Nabasa ko sa cellphone sa wall nini. Nga ako mo iging lihantom. Nga hangtod karon. Gipa-reserve niya ang kwarto nga among kisudlan. Ni atong unang hikayon nga akong gitaha dito. Mao tingali itong hikayon ang gihulga na siya ni Debra. Unsa may akong buhaton? Ganun di ka man mapagkakos na ako. Nahiubos palagi ko nimo. Bi! Ganun mo bangon ka, ha? Di ba mo man imong gusto?
Di ba, mao man imong gipagda, nga romansahon ka na ako. Nga tawgon ka na ako. Dili karon. Nga no? Tungod kay doon na kay gitago na ako. Ha? Rafi! Unsa ni ako nahikapan? Be, paghubo, di ba? Buhi iko! Unsa ni? Oh, napkin? Gidugo ka? Nagtuo kang makailad ka na ako, di ba? Huh, gidugo ka di ay. Mo nang wa ka mo pakita na ako. Mangingilad ka, di ba? Mangingilad ka! Asa man ka, day? Imo pa kong gibantayan, tiyo. Ha? Uy, woy! Nganong bantayan man ka na ako, be? Kung sabay nahitabo ninyo ang duha. Ay. Day dulce na nga eh. Gipasingin na ng sabgo nga security guard niyo. Anak, dili ka sa makamahay ni tiyo ni mo Benjo kung iya ka ng bantayan. Pinanggagod ka niya. Naibaw man ko, ana, ma. Pero magkuol manggug ko. Hangtod ang kalipay ni Tio Benjo na pugnan tungod sa iyang sobrang pagpangga na ako. Ay, sagdi lang good, day. Kaya ba, bito ka? Manumbag manggani ko kan ni Atos gamay pa ka kanang dunay mo komedya nimo? Salamat kaayo, Tio, ha. Wagid ko malimot, ana. Mao gyud na tinuod, Dulce. Bosa, ayaw gyud kahibong kung imantuman ka gwardya ni Tio Benjo. Huwag yun. Sige, Tio. Di nala ko mabadlong ni mo. Oh, ma. Hain man di si Papa. Tara ko nak. Basing! Ano nangita pagkadako nak? Kuna kay kapalit ako. Doon ako isumbong ninyo pa. Doon ako pangayuan ninyong tabang. Tempa ha. Mubiya lang ko, be. Murag, kamura may concern ini. Pabilin lang, Tio. Kay baw ko nga, mas concerned ka sa kong kalipay. Oh, di sabday, uy. Tinuod ang isulti yung Dulce Benjo. Okay, di ka man pabayao yung Dulce. Dini ka lang. Atong paminaw o sa isumpong ni Dulce. Karon nga nasayran mo ang kamatuoran. Unsa may mong buhaton, ha? Imo kong hinginlan din, Ako'y mubiya din eh. Dili mo ka na mahimo, Ravi. Unsa? Imo higta ng akong liog? Huh. Di ba di ka na makahimo niya? Makahimo ko! Kay kung imo kong biyaan, si Dulce mo'y akong panimaslan. Nabuang ka na yun, di ba? Ha? Bitaw! Nabuang ko tungod ni mo! Dili ako mo yung gikabuangan. Kundili ang kaluho sa imong pagpuyo ba nako. Maura ni imong gitinguha. Pero di ka na makahulga pa nako. Tan-aw na to. Nahibaw ko asa ko kuuta si Dulce. Aron dili na ninyo siya makita. Salbahis ka yun, Kay di ba? salbahis man ko para nimo. Ako nang ipamatuod nimo. Sige! Suwaye sa pagbiya nako. Aron mabuang mo sa pagpangita ni Dulce. Anak, lumana ang gihagyo ni Ravi. Pa, Nagasiguro ko, dili ka pasagda ni Ravi. Manolo, dili ka maamong noon ang kinabuhi ni Dulce kung musugot kang makikita siya ni Ravi. Nag-antusab si Ravi. Kung dili tinuod nga mapos si Debra. unsa? Ayaw paglangan, anak. Sunda ang gusto ni Ravi. Pa, Busing! Ubali si Dulce, Benjo. Sakyan niyo ang auto. Ug si Kanor may padriba. Kay wa kay laing assignment, Benjo. Kundi ang pagbante ra gyud ka maabot si Debra sa hotel. Magdako ang nag-armas, Busing? tay pa. Ngano magdam kag armas, Tio? Kung sa may ako may pugong ni Debra, be? Tawagan dayon ko, Benjo. Kung yung makita si Debra sa hotel. Manolo, tingali bayag madisgrasya ang atong anak. Dili ka na ba'y tabo, Pilay? Nakailade ka ni Ravi, pa? Anak, ang ibasihan ko lang. Nga mituo ko nga dili ka pasagda ni Ravi. Maong ilang pagdahig ni Ravi. Ilabi na yun kay wa kini mauwaw nga musang pitong mama ni mo, Pilay. Oh, dili gani noon siya mauwaw pa. Pero, gitonan ko na ang akong kaugalingon. Nga masilag ni Ravi.
o gasilag ka ba? Asa silag busing? Nga bisa naglagot na siya? Hindi mo lang gihapoy isang bit ni Bay Rabi. Ti mailan ka na, Benjo, nga love yun ni Dulce si Ravi. Di ka kapasabutan ng lab-lab kay wa pamansad kay malablab. Nang milay sa boy. Katawa. Okay. I-finalize na to ang atong plano para Ravi, Ayaw pagdula ko. sorry. Bisag punon pagsuri ang tibo kalibutan, Dibra. Dili na makakibahang sa kong kahinugon nga nawa sa kong kinabuhi ang akong ni. Buhaton ko ang tanan. Aron dili ka magmahay. Nga ako mo imong pagkaslan, Ravi. Imo kong giilad. Imo kong gipatuo nga damo sa imo sabakan ng akong anak. Kung dili ko nimo i-give up, mahimong mamabdos gyud ko. Dili na ko makatugot. Nga ikaw'y mamahimong inahan sa akong anak, Dibra. Sa ato pa. Musugot ka nga dili mo na makita si Dulce? Nagtuo ka sabi nga matuman mo sa dakong kasayon ang mao mong plano? Gusto kang akong suwayan? Kung kaniadto, dali ra ko nimo pasudlon sa mong bulsa. Pero karon, Dibra, dili na. Okay. Himo gyud kong gihagit, ha? You can never turn a good woman down. Anghel si Dulce samtang ikaw demonya. Busa na kasiguro ko. Dili ikaw mo'y labanan sa tuas-taas. Dili sab ko makatugot ka maangkon ka sa giingon mong Anghel, Ravi. Ako ka lang. Dali na. Musod na ta sa itong kwarto. Kabaga ni Mugnaong. Dili ka na makalikay na ako, Ravi. Timan nahibaw ko hain ron si Dulce. Busa sayon ko ra ang pagpalayo niya gikan nimo. Ako ka lang, Ravi! Kinahanglang makikita ko ni Sir. Kung nahibaw man siya hain ron magpuyos ni, ang iyon ko siya nga ibali niyang pinuyanan. Nakasiguro ko nga tumano ni Dibra ang iyang panganti. Nga nung nagkatagbo pag yung pagbalik ang duwa na mo kadaan ni Dibra. Pero uwahin na. Bisan nung saon akong mahay, naitabo na ang dili unta angay may tabo. Kinala mo sa'yo kung laka ugma. Ugma gid sa buntag. Atangan ko si Sir. Kinahanglang maluwas na mo ang kinabuhi sa kuning. Manolo, nakatarong ka bag katog? Gano man? Nabantayan manggod na ako nga mukalit kag bangon. Gihunahon ko lang ang atong plano karong buntag, Milay. Kinahanglang magasulti gyud sila si Rafi ug Dulce. Nakasiguro ka ba nga musugot si Dulce nga magkita sila si Rafi? Gusto kong makasal silang duha, Milay. Unya si Debra. Wala siya mahimo kung kasado ng duha. Wa ka makailan ni Debra, Manolo. Ngano? Parehas pa siya na itong babae nga akong gipangita aron paninglan siyang pag-ilad ako. Kadtong babayhan, mo'y nakaingon nga nung natanggong ko dito sa Malaysia. Manolo. Kidahanglang makita ko itong babayhan na pilay. Kidahanglang iyang bayaran ang iyang utang diri ako. Unsaon man nimo ang maong babae, ha? Pabayron sa iyang pagpalayo na ako gikan ninyo ni Dulce. Manlakaw na, mi. Dili mo angay mag-usik og panahon na lang. Karon nga nakasabuto si Debra siyang pagpangila ni Rafi. Nahatlo ko nga ikaw mo iyang pasipadan. Mao ginabusing. Musa, ato siyang linglahon. Biha mo sa'yo din eh. Bisag dili lang mo diretso sa hotel. Asa pa madami pa? Bisag asa mo paingon. Ang importante, nga dili kanya maabtan din eh. Nga naman day busing. Ning higayon na, nakasiguro ko
nga naghimo na siyang plano bato kanimo anak. Nganong iya pa mo kong hilabtan pa. Ako na kong gihatag niya sini. Unya, day. Kay ang imong ni, ikaw may gipangita. Sakto si Benjo anak. Busa pangandam na mo. Ayaw itugot nga maunhan pa mo sa plano ni Dibra. Ma, ato na mi si Tio Benjo. Anak, pagbantay baya gyud ha. Nganong imo man kong gigakos, Dulce? Huwag ko masayop sa ako pangantoy, ma. Nga mahibalik ang maayo ni mong paguna-una. Kaya ikaw rin akong gituhuan nga masumbungan ko sa akong mga kahasol. Sa akong mga kasakit. Anak, kaniadto ra nga duol ka na kaayo sa akong dughan. Kung muhilak ka, muhilak man sad gani ko. O kung awayon ka, ako'y mupalit sa imong kontra. Bisag kamay, ma. Huwag ko magmahay nga ikaw may nahimo na akong inahan. Og sobra ang kalipay nga akong gibati, anak. Nga ikaw mo inahimo na akong anak. Iampo ko, ma. Nga mahatag ang solusyon ng ako rong mga kahigwaos. Bisag dili ka pa muhangyo, anak. Ikaw o ang imong kalipay mo ibililhon alang kanako. Namo ni papa nimo. Anak, ay paabutuhin mo sa Benjo ka. Manolo. Milay, ay paghilag. Kano usik ka naman og mga luha ang kalipay sa itong anak. Pa, Kung misugot man ko nga moadto ka sa hotel, kana tuod kini ka siguro ko sa imong kalipay. Sige na, Dulce. Lakaw na. Dili ka na mo pasagdan. Mulakaw ka lang, nga di lang gani mo higupon ang giandam kong kape. Nagdali ko. Timan ilang, Rafi. Dili ka gani mo pauli din, ha? Di nasab di mo makita si Dulce. Ay nagsigig balik-balik na ko. Wa ko magtiaw. Ako ka lang. Sige, Rafi. Lakaw cute. Karong taod-taod, ako na sa'y mulakaw. Aron sudan ko na ang akong panimaos. Moanay ka si Ravi. Muanhi, Milay. Ngano nakasiguro ka man? Nagpanahon na. Wa na laing nahunaan si Rabi nga makaluwas niya o ni Dulce. Ako na. Imo nang gituganan si Ravi nga amahan ka ni Dulce. Wa. Pero nawa na iyang pagduda nga ako mai-sugar daddy ni Dulce. Abi ni mo, Manolo. Ako ba yan hadlok ng imong gipabuhat sa atong anak? Gusto ko lang bayran ang mga luha sa atong anak ka na usik tungkol sa ako maginikanan, Pilay. Ug na itong babae nga dugay ko lang kipakita. Makaila ka pa ka na itong babayana nga dugay naman ka to. Kanunay kong gilabas ako nahuna ang itsura ni atong babayana. Manolo, ni si Ravi. Salamat nga nagkita ta, sir. Nakatultol ka ba? Hayron magpuyo ang ako ni. Ganuan, May bahad si Dibra. Nga kundi na kumubalik sa ako rong gipuyan. Sinimo iyang panimaslan. kaapi ni sa tanas ka tumabayana. Gusto ko siya makita. Ayo, sir. Maamong ka lang. Muhangyo lang ko. Kung nahibaw ka, hayon magpuyo si Dulce. Tabangi siya nga dili makita ni Dibra. Ayaw ka malak. Panalipdan ko si Dulce. Sir, kadit lang ha. Ako nang tanaw ng ako cellphone. Tingalig ang ako orong sekretary. Sir, biyan ka una na ako ha. Ngano? Dili may mo palabyon ko ang higayon. Magkita tagbalik din ni sir. Nakasiguro ko nga tuwa na sa hotel sila si Dulce.
Hidaot kumatuman akong ipangandoy ka kalipay alang sa akong anak. Ang akong kontak sa hotel. To ako no sini sa kwarto nga akong gipareserve. Salamat in taon nga miadto gid ang akong ni. Pero nganong miadto magha nga akong ni? Nakabasa ka siya sa akong message? Doon na rin sa cellphone? Bahala na. Ang importante nga makita o gikasulti ko na ang akong ni. Hain naman si Ravi. Samtang nagsulti mi bagting yung cellphone. Iya ko nung sekretary ang nanawag. Oh, dili di ay si Dulce. Imposible nga malawag si Dulce ni Rafi Milay. Ang buot na ko ipasabot. Kadugong kontak ni Ravi. Posible. Dali na. Maulit na ta. Kinahanglang igmatong yun ang mata ni Kuko Martin, ha? Giahak na. Di ba ka ako malibat ng akong gibuhat? Kada mo suhod nga sakyanan, taas na yun akong liog. Armutan na ako kinsay sakay. Di ba ka mutikig akong liog ini, no? Oh, ups. Miabot na ang bida ni Anas Bayrabi. Iyay. Wa ba ka magsunod ang kontrabida, no? Ang reyna sa mga swaki. Aw, ukoy di ay. Kinahanglang i-ready na ko pirmi ang cellphone. Aron kung niya ang reyna sa mga swaki, aw ukoy, ako ding tawgan si Busing. Di sa di lalim ang lookout, no? Di takahigop og kape. Isi. Nagdali pang bida. Naginamhinam na tinganin ni sa iyang leading lady, no? Pero kinahanglang punan ako ang akong kaigmat. Kay tingalig mukalit og tunga ang kontrabida. Nganong ako pa magkikisultihan si Papa sa akong dam ko. Murag dili ko komportable ning akong gipuhat din ita. Munaog na lang baka ako balik. May nanuktok. Tingalik siya na ron. Ni? Sini. Bahala na. Ni? Musod ka ba o dili? Musod ko ni. Unsa may atong panagsultihan? Nganong imo man kong gipaanhi din Doon na ka day cellphone. Salamat nga nabasa mo nga akong message ni. Isulti na unsay imong tuyo nako. Ni hangtod karon. Ikaw pagyapon ang gipitik sa ako kasing-kasing. Nahibaw ko, nahibos ka kayo nako. Pero ikaw mo ay akong gipanalipdan. Ni, I love you. Nagtuo kang mutuo ko nimo. Kaniadto pagipitik ka na sa akong kasing-kasing. Pero tungod kay nahiagom na kong kapakyasan sa una kong gugma, gikan ni Debra, gipanganti ko sa akong kaugalingon. Nga di na kumutuo gugma. Pero sa diyang nakita ko ikaw, kalit lang nangablit ang akong kasing-kasing. Ug nakapangutan ako sa akong kaugalingon. Nga tinud-anay nakahaning gugma, kining akong kipati. Pero mibalik si Debra. Nalambigit man kong balik siyang kinibuhi, pero matagigayon nga ako siyang ikauban. Imong panagway akong makita ni. Kanang musulti na siya. Imong tingog ang akong madungog. Nituhoy ko.
Gikauban ko man si Debra sa kama pero ikaw ang akong gi-imagine nga may akong gikauban. Ug kung ikauban ko man siya, kana napugos lang ko tungod sa iyang mga bahad batok nimo. Dili ko gusto nga mahiya akong ka sa iyang kapintas. Labi na gyud sa iyang hulga nga iapil ka niya papriso. Dili ko gusto nga papriso ka ni. Dili ko gusto nga masakitan ka. Pasaylo ako ni. Ayaw pagluhod. Dagko kay kung sa ko labuhan ni mo. Kung sa atong anak. I'm sorry. Pasaylo ako ni. Tindog ni. I love you so much. I love you very much. Kimingawasan ko di mo, di. Sobrang kalipay nga ako ng kipati. Kay wag ka di masuko na ako. Gitudaan ko ang ako kaugalingon di maglakot, di mo. Nga masilag, di mo. Dili ko ikaw mabasol kung nagtinguha ka man nga maglagot ako. Nga masilag ako. Pero tinudaan ay gini. Ikaw mo yung kikinahanglan. Ikaw mo importante sa akong kinabuhi. Pero maptos at si Debra. Iya lang kong kipatuo nga mabtos siya. Aron iya kong mapugos nga pakaslan siya. Maunang imo sige palitan og engagement ring. Ako lang siyang gipakonsuelohan. Aron di na magsigigukod nimo. Nakatultol siya sa bahay. O sa iyang gibuhat. Iya kong gipaibog sa luho niyang pagpuyo uban nimo. Siya rin nalipay sa among panag-uban. Samtang ako. Nag-anto sa iyang pagkanagir. Sa iyang pagkadibanding. Sa ikaduha namong panag-uban. Nagpasalamat lang siya nga dito mi mag-abot sa usa ka mall. Kay kun mingaw pang mauna mong panikita. Dili gid ako sa sibugan. Ako gid siyang suklan. Wa ka lang magunahon na sa gamayng angil nga nasa imong subakan. Ni ato ng anak. Kauban ako si Tio Benjo atong higayon na. Busa na kasiguro ko nga dili siya makapatuyang sa pagdapat nako. Kauban mo si Binjo? Gikan sa among pagbiya sa imong bahay. Wa gid mi biyain Tio Benjo. Believe ko sa imong tiyo Binjo. Ngano nakasulti ka man anak? Wa gid siya mutug anak ko. Hay mo nagpuyo. Iya lang kong gipanalipdan. Mao na believe kay ko niya. Angay gantihan ang imong tiyo Binjo. Ako tikang lasaw na. Ugdad sa kama. Gipangita ka na ni Debra. Di na ko madapa sa iyang bahat. Ikaw lang mo'y akong kikabalakal. Musokol ko niya ni. Ni ayaw iamong ang imong kinabuhi niya tubabayan. Oh, huy! Ni aga na sa ako mga bukton. Og dili ko na ikaw buhian pa. I love you so much, ni. I love you too. Wa na sab tubagan ni Rafi ang akong tawag. Nanawag na sab ko sa iyang opisina pero wa siya dito. Ako nang adtuon si Dulce. Ako siyang pangitaan ni Rafi. Ako lang si Rafi. Ako lang si Rafi! Nanawag na si Benjo. Nanawag na lay. Nagpaibaw nga tuwa na si Rafi sa hotel. Si Debra. Wa niya makita. Ay, dili ka mamiligro ang atong anak Manolo. Kauban ni Dulce si Rafi. Kung kani adto ay nahimo si Ravi sa mga hulga ni Dulce, karon pa ka ha? Ni ana si Papa, Bilay. Ni ana ang iyang Papa nga mo'y makalaban niya.
Ayaw kadlok. Mugawas lang ko. Aron makahanggap kong preskong hangin. Pawa sa kakulba. Sige. Tawagon talag unya ka kung manawag si Pincho. Magpaibaw nga tuwa na dito si Debra. Kung ako lang makita si Dulce sa gawas sa ilang bahay, wa na'y daghang istorya. Diretsohon ko na lang siya sa pagpusil. O kung mo reklamo kining driver sa taxi, isunod ko siyang pusil. Wa na'y pagsalig si Ravi nako. Nahadlok ka, di ko gadili na siya mo pauli. Pusat dili ako magpaabot og laing hikayon. Pusilon ko na lang yun si Dulce. Kaluoy ko baya sa akong anak ko. Siya man untay gihigugma ni Ravi. Pero siya na hinuoy nagantos. Hinuon. Gusto na sad kong magkauli sila si Ravi o Dulce. Hoy, buang! Hoy! Buang kuno ko. Tiunsa ka man di ay? Hay ba si Dulce? Saan man nimo Dulce be? Saan nimo ray na mga okoy? Animal ka ha? Di, ikaw nali akong bastion, be! Niya ang okoy sa mga syukoy! Niya ang mga syukoy! Niya siya! Kadong! Dali! Kung saan din mo, Bilay? Hindi sa kayo na itong taxi nga bisirit para magparagal? Ha? Si Debra! Usa! Animal! Doon na siya armas Manolo. Og nakasiguro ko nga iyang giandam ang armas para sa atong anak. Tugtan sa bay nato nga modaong sa impay maos. Nakita nato kini mong senaryo dili pa Bilay. Ug mao ni hinungdan nga nung misugot kung adtos na magkita si Dulce ug Ravi sa hotel. Kanang dili makita netong Debra. Unsay mahitabo kun matultulan ni Debra ang hotel nga ila karong gisudlan ni Ravi. Tuwa si Benjo. Na mo itong ibabantay, dili ba Bilay? O kalma lang. Ayaw pa na si Mukadlog. Ako nang ipangandaman kini mong isina. Manolo. Maghuwata sa tawag ni Benjo nga magpahibaw na to nga iyan ang nakita si Debra sa hotel. Ano ko nga dili ako mo'y naabtan niya itong Debra. Unsa may atong sakyan paingon sa hotel kun manawag si Benjo, ha? Ato gamito ang motor. Pagandam hinoon, pagpilig yung isulob ka mahimo kang makiksumbagay na itong Debra. Mangandam na ko, Manolo. Ngano bang nagsigi magkagtanaw na ko, ha? Dunam na kay armas, ma'am. Dili para nimo ang akong gidabo sa ayaw nagreklamo diha. Asa ba ka, ma'am? Diretso lang! Murag ni ako sa langit ni. Uban ni mo. Gitagbaw man sa kang Debra, di ba? Lalaki ko ni. Kung natagbaw man ko, kana kay natintal ko. Sige lang yung kagpangati ko eh. Tinuod lagi. Ni, wa pa baya ko mamahaw. Unsa? Wa ka di pa ka na ni Debra. May giandam siya pero giluod na ko niya itong babayana. Sobra kayong niyang pagpangilad ako. Nailad gihapon ka. Aron lang yun makasal mi do. Nagpatuosan siya nga mabdos siya sa akong anak. Mibiya pa sa bahay kay naubos ko na siya nako tungod kay nagsigi ko gisgot sa mga an. Pero mo ding mibiya siya. Kay gidugo di ang salbahis. Tinuod yun nga dili siya mabdos. Gida ako siya sa kailan akong doktora. Aron pagsiguro kung mabdos mo siya. Pero nasuko hinoon. Ug nag-away paming duwa sa klinika. Gabi, nakaunahuna ko sa paggamit niya. Kay nagduda ko. Dito siya matug sa pikas kwarto.
Nakugang pagani sa sadyang nanuktok. Unsay nahitabo? Ako siyang gipugos. O nasakpan kinako ang napkin. Na-obsessed na gid si Debra ni. Dili obsession ang tawag ni Ana ni. Kundi kahakog. Ang katumanan ra sa iyang kapritso ang iyang giapas nako. May mo pa di na ito magiskot niya itong babayana. At na, mga una ta, ni. Naguna-una mong kong Tio Bencho ni. Ay, man di siya ron. Tuwa sa upos. Naniid nga masundan ka ni Debra. Unsa may iyang gisulob? Nga naman. Ako siyang pahatagan ng pagkaon sa akong kontak ni Mang Hotel. Oh. Bilibagin akong by Binchoy. Duhar ba sila kabuok ni? Huwag problema na. Sultihin ako unsa iyang gisulob. Kay pahatagan ko sila pagkaon. Ingon man unsay gusto nilang imnon. Imong hubgon si Tio Bencho? Hawa ni makabantay ni Debra. Ay kabalaka. May litrato na ni Debra ang akong kontak. Og ang litrato niya, gipanghatag na sa mga security guard ni. Wa pa nailabot sa mga CCTV nga gipakatap ni Mang Hotel. Busa kung masundan man ko ni Debra, di siya makasahod ni Mang Hotel. Imo gid ning gipangandaman ha. Unsa man di ay. Dili ko gusto nga matuman ni Debra ang iyang pagpanimaos kuno. O di na ko gusto pa nga magpahudlat pa niya. Akadiyot ha. Tawagon ko na nga akong kontak aron doolon si Bay Binjo. O aron saan matagan ta din yung pagkaon. Animal, wa din ni si Rafi. Igo lang ko nung misud siyang office. Unya may kawas tayon. Wa sab si Dulcie sa ilang pay. Unsa man, nagkita silang duha? Nag-abot sa usa ka motel? Dili di mahimo. Dili! Ingon ka, namahaw na ka sa inyo. Bitaw. Nahurot lagi ang atong sudan og kanon, no? Ala no? Tuod no? Giganahan kag kaon, no? Kay ako may imong gikasaw. Kani ato bisag unsay imong iluto, basta ako imong kasaw gani, hurot gud imong kanon. Kuya de ay no kun permitang magsaw. Manambok di ko ani. Nindot noon. Muna kong naghigda og waterbed. Uy, Ano? karon palagi ko makadungog nga may katawa ka. Oh, Nindot pagid nga katawa. tungod kay sigurado na ko sa akong happiness. Og ikaw, mao nga akong happiness ni. Forever happiness. Unsaon na lang si Debra. Ayaw na pagbiya din ini. Ha? Gipanganti ra bigyan ni Debra nga ikaw iyang panimaslan kundi ko siya pakaslan. Dili lang di gihapon ta magmalipayon eh. Huwag gihapon ikalinaw ang atong pagpuyo. Magpatabang ko ni aron makasal gyud to. Busaan nilang una ta din eh. Dili na mahimo ni. Nganong di man mahimo. Unsa na malay mahitabo ni Mama? Doon ako'y pangayuan og tabang ni. Aron di na makapanghilabot si Debra nato. Kisa may pangayuan mong tapang? Buang nga sa doy. Wagi ko may bawkit sa iyangan. Sir man ang akong isang pit niya. Sir? Siya mo igitudlo ni Debra nga imo ko ng sugar daddy. Unsa? Pero wa ko mo to. Nga doon na kay sugar daddy. Bisag unsa na lang giidaot ni Debra nako, no? Oh. Ngano ni?
Nagkita na din mo sa gituhuan ni Debra ang akong sugar daddy? O, nakita na mi. Sawa pa gid mi magkasultig maayo, duha na ka higayon nga nagkatagbo gyud ang among daan. Pero kay wa lagi mi magkailanay. Gibaliwara po na ako siya. Nagkasulti gid mo? Nagkasulti lagi, pero wa ko nihatagi sa iyangan. Maayo siya nagkiksulti ni mo. Okay lagi kay siya. Iya gani kong gipasaligan nga iya kong tabangan. Ug siya pa gani mitudlo nako aron mabitik nako si Debra. Unsay pitik? Nga madiskubrihan ako nga dili tinuod nga mabdo si Debra. Mao ba? Suhito siya ni mo ni. Murag dugay na mong nagkaila. Nagduda gani ko nga siya mo ay mi-rescue ninyo sa dihang mibiya mo sa atong bahay. May makatabang pakaha na to. Aron makalingkawas tagikan sa kamananap ni atong Debra. Katulig si Sir. Nakasiguro gid ko ni nga siya ray makatabang nato. Manolo, ang imong cellphone mi bagti. At tingali si Benjo na karon. Oy, si Benjo gid bilay. Tuan na sa hotel si Debra. Kaniyot ka ko tumagon si Benjo. Benjo, kumusta na? Basing. Haya-haya na mo diri ni Kanor Basing ay. Unsa? Hinata mamig pagkaon. Lami para bagyod og murag mahal. Tingalig tungos pagkaon, Benjo, malipat ka sa pag-atay Debra, ha? Oy, imposible na Basing. Dili mo sa mi magdungan og kaon ni Kanor God. Aron dunay gyud makabantay ni Debra. Nakaila di ay si Kanori Debra. Utuod di ay no? O may problema kung mangaon mo diha, Benjo. Basta ayaw lang yung kalipat. Dili lagi Basing. Unsa man? Dili pa mi manguli. Samtang naa pa si Dulce sa hotel, ayaw gino mo pagbiya diha. Nagasabot ka ba, Benjo? Ni, nakapangayo kog bakasyon sa opisina. Dili ka na mo trabaho? Dili una ni. Unsay mahitabo ni Debra ni? Ni, nganong nagunaw-una ka man ni atong babayana? Ang iya ra bang gipanganti ron nga naninguha gid siya nga iya ka makita. Aron matuman ang iyang panganti di animo nga dili ko na ikaw makita. Iya kong patyon? O kaha ipapatay? Samtang niya ako ni. Dili niya matuman ang dautan niyang plano. May gisugo na ra ba siya aron ipapatay ko? Maayo gani kay gianghilan pa ko ug wa ko maiko. Mo na hinungdan. Nga ayaw una pagpauli sa inyo. Dini ka lang. Kini ako nga magbantay nimo. Pakasal na hinuon ta ni. O, unsa? Oh. Ngano na ko kang mangka? Imo lang yung tingali kong gibinuangan, no? Ni, nakalitan lang ko. Kung mahimo palang unta, hagbay at ang gikasal. Pero, ikaw may di pa mahimo, good. Doon naman kayo mutapang na to, ni. Oo, ingon to si Sir. Andam siya mutabang. Siya pa gani misugyot na ako nga, aron gyud ko mutuo nga mabdo si Debra, ako siyang dadun sa usa ka ubigay ni, nga ako yung kaila o higala. Mao na iyang gisugyot ni mo? Mauna ni. Og misugot ka sab? Ako gisang gisunod. O gida ako si Debra sa usa ka doktora, nga kauban ako kanito sa high school. May uban ni mo si Debra? May uban siya. Kaya ako misang gipatuo nga akong gipatabang para sa among kasal ang among adtuan. Pero sa diyang musuod na unta mi, iyang nabasa nga usa ka ubigay ni ang nagklinik dito. O kalit sa mihunong. Nang gitagpaagi nga di siya mudayon. Pero ako siya gipugos. Unsay nahitabo? Nag-iskandalo sa diyang akong gipugos. Dali ko niyang gibiyaan. Luuyan ni mo sa? Siya ay luoy. Kay tungod sa iyang gibuhat, naningkamo tong makakita sa kamotoran. Ug ako mismo, mo ay nakapamatuod na di gyud siya mabdos. Ako day mo'y luoy. Ha? Nga naman. Kay dili mo naman siya pakaslan. Ako iyang panimaslan. O na hinungdan nga gihangyo ka na ako. Nga magpabilin ka din eh. Ayaw na pauli sa imorong gipuyan.
Kay iya ka narabang natultulan. Dili ko gusto nga iya kang pasipadaan. Dako kag mabayaran din hini. Bahala nagdako kong mabayaran. Ang importante nga luwas ka. Ingon ka ni anak ka importante na ako ni. Mahal ka kayo na ako ni. I love you so much. Di na ako makatugot nga mawa ka pa na ako. Labi na gyud kay damo ang akong anak. Ang atong anak. Magpakasal na lang kita. Doon naman kayo makatapang ni mo. Si Sir. Tao ka dayon. Magpatabang ta. Ang problema lang, asa ko siya adtuon ning orasa. Magkita mi kada buntag ra man gyud. Sa ato pa. Ugma pa ni mo si Adoon? Mao gyud na. Unsay mahitabo kun matultulan ta ni Debra din eh. Ayaw ka bala ka ni ana. Di ba gisultihan ka naman ako nga gibantayan na ang iyang itsura? Way mo tultol niya ning atong nahimutangan. Kung ato mangutana sa opisina, Ay lagi ka hadlok. Safe ta din eh. Ugma dayon. Adto na ko si Sir. Og mga itagtabang niya. nabala ka magyug ko ni Tio Benjo ni uy. Mahimong pasudlon lang nato siya din eh. Way problema ni. Aon sa man? Ato siyang paniyon? Kung mahimo, Hala, no. Kapoy mong sige lingkod-lingkod dire. Bye! Uy, hala! Uy, ay. Oo, mamakak na sa ganako, ha? Askang bilid ba ginako ni mo, bay? Angay gid kang premyuhan. Saan ta bay? Ang imo pagka-die hard nga tiyo nini. Kaduha ta mag-abot, ha? Pero hugot gid kang mibalibad nga kauban kang ni nga mibiya sa amo. Ang man sabay. Mo gyud pasdaan ni Dulce nako nga di gyud ka pasultihan kung haay mi magpuyo. Dali. Uy, sir, imo mo kong gibiragon. Imo kong silutan. Dili, oy. Silot ba? Bay. Karon lagi ko makikita nimo nga may pahiyong ka. Tungod kay abi nimo, bay. Klaro na ang akong kalipay. Busa, dali na. Padoon ka nini sa among kwarto. Uy, buhaton ko yung schooler. Di na ba na mo katawa, bay? Huwag na mo ipakita sa dihang nagkauban pa tarig do. Sige na, go. Dali na. Sige na. Bantay sa akong katawa na. Sige, bantay. Dali ka. Aw, nahala. Patuon mo ka kung kay Dulce. Akong gatuon. Dali. Yuta sa niyang gimingaw na ko eh. Doon na siya tuyo ni mo. Sos, magsilos lagi dayon? Patay! Ha? Ano? Niya si Dibra bay Rabi! Oh, unsa? Wa pa gyud manawag si Benjo, Manolo. Ano bang magsige ka magpangutana, alam Milay? Usaban, gusto dyo kang matultulan ni Debra ang atong anak. Badiha, oy. Gusto gyud ko matultulan ni Debra ang atong anak aron iyang patyon? Ha, ako raon niya mo patay niya. Ayaw lagi ka balaka. Tuwa si Rabi nga magapalalipon sa atong anak. Imo man katong cellphone nga tuwa ni Benjo. Oh, ako. Pero ako no niya itong ihatag ni Benjo. Oh, nga nung bang nautana ka man di ay, ha? Tawag ka si Benjo. Aron mahibaw taon sa ilang lakaw. Relax lang good, Bilay. Nga ito inong bantayan kung siya sunod nga lihok ni Debra. Tingalig may sugo na sa siya aron maniid din sa ato. Doon na ka magkagisuhulan nga mga sikyo. Doon nalay. O bao na hinungdan nga nung kampante pa ko sa mga pakitabo karon. Ayan sa pag saya-saya sa gawas, Milay, ha? Tinhi ka lang. Diaray mong request ni. Ang pinangga ni mong tiyo, Binjo. Day! Tinuod nga imo kong gipatawag. gipatawag ta gyud ka Tio. Kay gimingaw na ko nimo. Vibes gid mong duha, no? Ang
Knight in shining armor ba ginin ako si Tiyo? Gigutom na ka, Tiyo? Magutman ka ako nga. Taon-taon man lang hat na may pagkaon sa among nahimutangan. Kinsa man ditong imong kauban, bay? Si Kanor, driver ni Day Dulce ay. Ayaw gara-garag pangangkon, Tiyo, uy. Day, di ka mo kirig din ni. Katungdaw ning kwartuha, oy. Naman ko human blanket, Tiyo. Nga maoy mo patay sa akong katugnaw. Human blanket, day, ha? Musamod, gagagwapo ba Rabbi ka mo katawa ka. Nga nung wa man mo ipakita tong nagtipon pataoy? Nga naman, day, Tiyo. Makigribal sa kanako? Muladlad ka na? Oy, ha? Nagtutingali ako ni. Nga bayot ka, bay. Uy, sumba ko bay! Ako, bayot! No! Nagpanik ka na taong kung makauyab day kay ako na yung pakaslan. Kuan manggod. Kani adto ba? Sige mo lang yung gadiyong ang naong ni Bay Rabi. Wa, gig ko makabantay nga. Mukatawa siyo. Ay, abi niyo, bay. Naglibog pagi akong uwa itong higayon na. Misa mo tangihang kalibog. Pagtungan ni Debra sa iyang kinabuhi. Nalibog lang ko ni kay di ko gusto nga mapiktahan ka. Pero karon, di na siya makabuot sa akong desisyon. Mo giunta na angay ni mo, bay. Saon man gud. Di pa man mahimo sini nga akong pakaslan. Bay, karon mahimo na, bay! Tiyo, ayaw lang ko nagpaniguro, Tiyo. Tuod, no? Ane, kung anhi una ta din eh. O sa may imong ilisan? Ay kabala ka ni, mamalit ko. Karon na lang pamalit ni. Mientras nga, niapa sila si Tiyo Benjo. Dili bego ko pabiya din eh, ha? O sige ni, karon ko mamalit. Kuan, bay! Ano na lang pamalit sa ukay-ukay. Ha? Kay sigurado gyud ko nga, di ka masundan dito ni Debra. Ako rin may bawa na. Ayaw na biyay sinidi ni, ha? Ikaw gimanubag na ako, ha? Kung inigbalik na ko din eh, wanang ako ni. Ayaw kahadlok din eh. Aw, bay di ay. Ahak, makasunod lang ta ninyo eh. Ako rin bahalang mo bantay ni Day Dulce din he. Ang problema, tingalig mukalit og suot si Debra ni Maong Hotel. Wa ra ba makaila si Kanor at mabayhana da? Ay kahadlo ka na, bay Binjo. Daghan na ang nag-atang niya ning maong hotel. Og di gid siya makasuod din eh. Oh, ha? Unsa man, Tiyo? Sigurado ka nga migawas na sini? Ako sing nakita nga misud siya ang auto day. Good. Tawaga si Papa, Tiyo. Wa pa man si Debra good. Mamay mong sabot nga manawag ko niya kung ako makita nga musud ni si Debra. Ako'y magigsulti ni Papa. Sige, bahala ka. Akong tagon si Papa nimo. Manolo, may bagting ang imong cellphone. Uso pa tabo mo. Ay, hamot lang Manolo, oy. Sige na ba akong gikulbaan? Ako lang tubagon ha, si Pincho. Hello, Pincho. Si Dulce nang nakiksulti ni mo pa. Dulce? Wa ka magtuo nga imuron ko ikasulti no. Pa, nagkasulti na di mo si Rafi? Mitug-ani mo si Rabi? Naibaw na siya nga imo kong amahan? Wa. Pero nagbuot-buot ka. Wa ko ni mo tug-ani nga nakigsabot ka na di ay ni Ravi. Nagbuot-buot ka pa. Oh, sorry anak. Maugi akong ipaningkabutan ka palipay ka. Gusto kong bayaran ang mga panahon ka napasagdan ko kamo. Ug sa nanungog ko sa ka ni mama ni mo ug ni tiyo ni Pincho pay ni Ravi. Nagkaingon ko sa kong kaugalingon. Nga siya mo'y angay kong tugyanan sa bugtong kong anak nga mao ikaw, Dulce. Pasilo ako sa akong pagpaghiyabot. Ayaw pa ngayog pasaylo pa. Nalipay ko si mong gibuhat. Ha? Tinuod ka gyud nga amahan. Mapinanggaon ka gyud nga amahan pa. Tungod sa imong gibuhat, misamot ang akong pagtahod nimo. Ang akong pagmahal nimo. Anak,
Salamat pa nga gibalik nimo nako si Rafi. Buhaton ko ang tanan anak. Dili ka lang masakitan. Dili na gusto si Rafi nga mobalik pa ko diha sa ato pa. Kay may bati siya kahadlok sa akong seguridad. Labi na sa dihang nasairan niya nga gusto kong patyo ni Debra. Dili ka mo matultulan niya ni Debra. May kontak si Ravi ning hotel nga among giistaran pa. May CCTV kining maong hotel og giba nila si Debra dinhi. Hangtod gani ang mga gwardya doon na litrato ni Debra. Gipanalipdal ka cute ni Rafi, anak. Uhagi ko ba sa'yo aron isalig ko ikaw kaniya? Mausa na ako na feel pa. Oh, imo bang gituganan si Rafi nga imo kong amahan? Wa. Og ako siyang giingnan pa. Nga aron dili na gyud siya mabawi pa ni Debra. Magpakasal ming duha. Usay. Matod ni Rafi may mutabang man ko na niya. Og ikaw ang iyang ipasabot. Mituo gini siya sa akong ipasalig. Mitoo siya pa. Kay concern ka man ko no. Pinangka ka ni Rafi, anak. Iya kong isultihan. Nga gusto na siyang madunggan mo ang dungkay mo na kibabot. Kanang po nga, I love you. Iyan akong gipadungog pa. Murag ko gilupad pa ingon sa langit sa dihang nadungog ko nga iya kong giingnan nga. Ni, I love you. Unya iya ning gikusog paglitok samtang iya kong gikugos. Pa-happy kaayo ko. I'm very, very happy pa. Anak, Patabangi si Rafi. Gusto kong makasal naming duha aron. Wa na Debra pa nga magsamok-samok na mo. anak, nagasiguro ko nga makikita na ako umba si Rafi. Magsabot ming duha. Buhaton ko ang tanang paagi aron makasal mong duha, anak. Salamat pa. Daghan kaayong salamat. Magbantay lagi ko. Nga di ko masundan ni Debra. Wa na ko gamit ang akong auto kay tingalig. Mo ni makahatag og pagtagan niya itong bayhana. Oh, sakto na tingaling niya kung gipamalit aron doon ako'y kailis-ilisan samtang tuwa mi sa hotel. Oh, tuwa nga akong taxi nga akong gipabot. Magdali ko. Shit! Dili na nako makontak si Rafi. Huwag yun tubaga ang ako mga tawag. Hangtod na ang ako mga messages. Kamay na lang na akong kwarta. Dili na ko magkapatuyang kong suhol sa akong mga hinanib. Musuod ko sa kwarto ni Rafi. Tigalig may nahipilin siyang kwarta din eh. O kaalahas kamahin mo na akong mapalikya. Animal! Gitrangkahan ang yang kwarto. Rafi! Rafi! Nakapalit na ko gatong mailisan eh. O may gipalit sa ko para imong magamit. Nga, Nahibaw day ka sa kong sukod. of course. Of course pa. Uy, taod-taod ang nagtipo, no? Kabisado na nako ang imong sukod. Ang to na gani ang imong mga paboritong kanon. Mao ba? Lagi. Ayun na. Kain man din si Baby Jo. To ninaog kay mukoro kuno sa dinhi. Ni, mula ka ko og mas buntag ha. Asa man ka? Makikita ko ni Sir. Mga ko niyang tabang. Aron makasalagot ng duha. Sigurado gid ka nga magpakasal ka na ako? Sure, oy. Kinahanglan matagan ko dayon sa kungan o apelyido ang akong anak. Mas excited lagi ka sumaabot na tong anak. Dugay na kay kong nangandoy og anak ni. Ug gipaabot ko gid ning gamay na tong angel. Kay ikaw inahan gud. Ni? Oh. Nanghupaw ka man gud. Magmalinawon ka ang atong pagpuyo bisag kasal na tani. Nga naaman si Debra nga magsigig samok nimo. Di na siya makagaong na ko ni.
Kaya wala ko'y kahadlokan. Unya kay iyang kupat yun. Ako may iyang panimaslan. Panalipdan ka na ko ni. Panalipdan ka sa atong duha ka gugma. Magpakasal silang duha? Bihangyo na ako nga itong anak bilay. Ug ugba sa buntag, nakasiguro ko nga makikita na ko si Rafi. Aron magpatabang na ako nga magkasal sila duha. Tabangi gyud sila Manolo, ha? Ay, o sa ay. Mao gini akong gusto, Milay. Mao gini akong tuyo. Nganong gusto niyo kong makaila ko ni Rafi. Mao Ako silang gyud. tabangan, Milay. Tabangi gyud, ha? Busing! Ay! Gipapauli mi ni Day Dulce? Oh, gano'n may biya man ka dito, Benjo, oy. Tingaling mo kalit og tunga dito sa Debra. Nang Milay. Wa kay angayang kabalakan, uy. Kay no interest di dito. Kay donut siya. Donut enter dito sa Dibra. Besa na, Benjo. Wa lang ginunta mo mamiya dito. Saon man ana na nga. Gipapauli man kong Day Dulce. Sagdi lang, Milay. Safety dito ka to, anak. Kung anang nanugon ba ito sa Day Dulce nga magpadasyag dito iyang masulob. Kasta, panti ug bra. At tuon na sila mamuyo sa hotel, Milay. Gihatagan og bakasyon si Ravi sa ilang opisina. Mao ba? Unsa magadang Milay, oy. Wa ka ngayon kabalakan ng Milay, oy. Kay si Day Dulce, nagpuyo naglangit dito sa hotel. Ay, kadako kagasto ni Ravi sa hotel, no? Ato siyang tabangan, Milay. Ang importante nga makasal silang duha. Aron dili na makapahilabot na katong Debra. Abi ni mo lang Milay. Ganiha pag ko nakabantay. Ha? Unsa may imong nabantayan, Benjo? Mugwapo mo day si Bayrabi kung mukatawa. Unsa? Laginang, may bata pag yun. Nga ano ba di ay? Kuan busing, istrikto kay nas Bayrabi. Wagig ko makakita na niyang mukatawa. Bisag mupahiyom lang. Silang gamuro. Pero, may batasan. Mao bitaw na Manolo. Pero karon mukatawa na di ay siya, Benjo. Ulag ginong. Mukatawa na kuno siya. Kay sure naman kuno siya sa iyang kalipay. Kinahanglang magkasal gud silang duha si Dulce, Milay. Ato gi silang tabangan. Unsa giingon mo? May file og leave si Sir Ravi. Wa man lagi ko pahibaw, ah. Sorry, ma'am. No further explanation. Hain ang presidente ning maong kumpanya. Hain! Nga naman. Siya'y akong patug-anon. Hain ron si Ravi. Mao pa lang yung paglakaw sa among presidente, ma'am. Besides, why nahibaw hain ron si Sir Ravi? Basta kay mi file siya og leave. Ma'am, wa kay katungod nga mangguba sa among mga gamit din he. Get out! Or else, ipaguyod ka na ako sa among guard. Gimingaw naman ko ni. Gimingaw ka lang gyapon ako nga permi naman ko nimo makita. Hambugiro na lagi ning akong hobby to be. Maoy akong gikamingawan ang pagluto. Oh, mo ba? Abi ni mo nino, sukat nga nakabuwag ta. Wala gid ko magluto. Kaya wala naman ko'y andaman og lami ang sudan. Tinuod ni? Tinuod lagi. Pag na akong ganahan mo ni. Buotan, South Pole, ug lami kay muluto og sudan. Atik pa morning. Ate ko daw. Ni, apartment ang tatoy mong gikuha aron makaluto-luto sad ko pa. Ayaw ni. Dini lang ta. Kay daghan ang nagbantay nimo. Pero di ko tugtan si Debra nga makapasipaan nimo. Pero kung makasal na unya ta, mamiya ta din sa hotel ha? Mao sa na akong plano ni. Mo abroad hinuon ta. Aron wa ni Debra nga makasamok nato.
Unsa? Hinaot nga niya sa sir nga makita nami. Ay, Ako ba'y imong ipaabot, Rafi? sir, salamat. Salamat nga nagkita ta. Tuna kay tuyo na ako. Sir, ang tanan mong gisugyot na ako yung gituman. Og nihigayo na, ako na sa imo hangyo nimo. Og hinaot nga, di ko nimo balibaran. Usa ka na, Rafi. Tabangi kong nga makasalming duha si Dulce. Oh. Ha? Kaubon ron ako sini sa hotel, sir. Og wa ko siya tugti nga mubiya pa, kay mahadlo ko nga tingalig makita siya ni Debra. Sigurado ka na ba si mong tinguha sa magpakasal ni Dulce? Sigurado na ko, sir. Og di na ko gusto nga malayo pa siya nako. Mahal kay nako nga akong ni, sir. Tabangi ko nga makasal min duha. Ako may imong ipangayong anong tapang. Nakaila ka ba na ako? Nakaila ka ba, Rafi? Sadyang nagkita ta din ni, sir. Nalimot gi ko papangutanan nimo kinsa imongan. Og unsa mo kasuod sini? Sir, kinsa man gyud ka? Kinsa imong pangan? Unya ko ra ipaila nimo kinsa ko. Kung makakita na kong pagi aron makasal mong duha si Dulce. Nga naman, sir. Ayaw pamugos. Tingalig bakwion ko unya ang pagtabang nimo. Sir, ayaw taon, sir. Ikaw rin makatabang na mo. Okay. Sa pagkakaroon, delikado pa ang kahimtang ni Dulce. Sa huwes una mo magpakasal. Mahimo kang sabuton lang nato ang huwi, sir. Sa buton ka unsa. Nahadlo ko, sir, nga tingalig. Di na sa mi makasal kay minor de edad pa si Dulce. Tingalig, balibara na sa mi. Ayaw ka balaki, may tugod na, Rafi. Ipaniguro ko nimo nga makasal yun mo sa huwes ka akong kutakon. Dagang kay salamat, sir. Unya, sir, kanus aka mi makasal sini. Mayuntag di magdugay, sir. Andam na ba ang iyong mga papilis? Andam, sir. Sige. Hikayon ko na yun ang iyong kasal. Andam na nga akong mga papilis. Pero ang nakalisod ini kay tuwa sa akong opisina ang akong mga papilis. Dilimay mong basta lang nako ipakuha kay ni anak ko ang yawi. Husto, magdali lang kog suod sa building aron di makabantay si Debra. Labing siguro nag-atang na si Debra nako kay wa naman kumuuli. Bahala na. Kinahanglang makuha ko ang akong mga papilis. May ragid nga wa ko mo gamit sa akong auto. Kay dali rin madiskitahan ni Debra. Magpakuha lang mo niya kong taxi kung makuha na nako ang mga papilis. Huwes rin mo kasal nila. Uwis lang una, Milay. Kay dinalian man ang ilang kasal. Nano niya, may makuha ka bang huwes? Kung tako na ko ako igagaw o pagutanon, kung doon na ba siya kailang nga huwis, nga dili makabalibad sa iyang hangyo. Kinahanglang makasal yun sila si Rafi o Dulce, Milay. Kaluoy sa atong anak. Ganong luoy man. Dinalian ang ilang kasal. Dili ta makapangimbitar. O dili na to mapangandaman si Dulce. Milay, ipakasal yun nato sila sa simbahan. O inigabot yan na hingayon na hangyo na ko si Rafi nga bunggag yun ang ilang kasal. Pero sa pagkakaroon, ato lang unang ihilom ang maunilang kasal alang sa seguridad sa atong anak. Wag yun mo pa uli si Rafi. Milive na kuno siya. Shit! Dili ko mo tuo nga milive si Rafi. Ilar atong palapas aron dili na ko magsigig atang ni Rafi.
Dili ka gyud makaikyas na ko, Rafi. Ang kunon tagyud ka, bisag unsay mahitabo. Ayon ko lugsel kining envelope nga gisudlan ko sa akong mga papeles. Alang sa among kasal nini. Gikan din sa opisina. Mulahos ko sa opisina sa among presidente. Formal ko mananghid niya sa akong leave. O kumay mo, ako siyang hangyon nga muluhod sa among kasal nini. Malipay gid si presidente ani. Kay hagbay ra siyang nangandoy nga makakita na ko binuhat nga mahimo na kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Ug mao'y inahan sa akong mga anak. Muadto na ko sa opisina sa among presidente. Nga nung pa man ka mo balik sini. Nagasulti na ka sila ni Papa. Gikulbaan man ko eh. Akong tawagan si Papa. Kinahalang masairan ko kung nagkita na ba sila sini. Gikulbaan na ba ko? Ayaw ka malaki, anak. Nagasulti namin si Ravi. Wa palagi siya pa. Tingaling milahos to sa iyang pisina aron magkuha sa iyang mga papilis. Muadto sa si mama ni mo si Binjo sa akong amigo nga dunay kailang huwis. Huwes? Sa huwis una mo pagkasal si Ravi aron madagyon sa inyong anak ang iyang apelyido. Kung ikasulti ko na ang akong amigo, unya klaro na ang tanan, muanha na mili mo. Ni anak ko sa opisina nila ni Rafi. Giapagan gud ko sa kahigayunan. Nikawas na si Rafi gikan sa building. Makugang kagyudon, Rafi. Ako siyang sugaton. Maghimo na sa gag-iskandalo din sa kumpanya. Wa ka mo pauli sa ato gabi. Ug di nagig ko mubalik pa dito. Mintas naa ka pa magpuyo dito. Sa ato pa, wa ka mahadlok nga dili mo na makita si Dulce. Wa na si Dulce. Hain mo siya tago eh! Kabuang na ako no kung tug-anan ka na ako. Pero dili ako may nagtago niya. Ang iyang sugar daddy. Unsa? Misuway ka gid ay pagpatay niya. Pero wa ka mo lampos tungod kay way daotan nga mudaog batok sa katarong. Muuban ko nimo. Guard! Pagtawag mo pulis! O ipadakop ninyo ni Bayana ha? Unsa? Giatagan ko ni ikaw gigayon. Mituogan ni ko sa imong bakak nga sinido na sugar daddy. Pero hangtod ko imong giilad. Og dili ko na ikaw mapasaylo pa. Dili ka sa baang ko ni Dulce. Gipalayo si Dulce sa mga tao nga nagmahal niya. Ilagani siyang gipalayo na ako. Tungod ni mo. Unya karon, ha? Unsa man? Nalipay ka na? Di ko mo to! Wa ko'y mahimo ko di ka mo to. Dili ko ikaw bugson. Ang bibi! Ano ka? O si Soda ng gidamong envelope? Wa kay labot. Sa ako nang gipasadaan nimo ha? Nga wa na ko mahadlok nimo. Bisan pa yun sa imong hulga nako. Bisag hangtod pa sini imong iamong. Di na ko mahadlok nimo. Guard! Kamo na'y may baon niya ng bayana ha? Sige. Akong sunugon ang imong bay! Tuluga! Asa man mo? Ha? Asa mo? Hey! Ingon si Sir, ma'am. Kami ni bahala ni mo. Kaya mo siyang tumanon, ma'am. Ayaw mo daol, ha? Ay, pagbuot, ma'am, ha? Asal sunda, Sir. Wag mo'y labot! Ayaw, sunod! Wag mo'y labot! May kay gilingaw sa mga sikyo si Debra. Ug di na sa makasunod nako. Gipagamit sa among presidente ang iyang auto nga tinted. Sa exit agi ha, Brad.
Dali na, Benjo. Ato nang atuon si Dulce. Ganing, nang milay, wa pa may instruction ang atong direktor, God. Gusto naman gud kong makakita sa akong anak. Kimingaw na ba akong Dulce, ha? Gahapon pa ko wa makakita sa akong anak. Magkakita bitaw ron ka? Saon? Wa pa man maabot ang atong leading man. Wait na sa to, God. Ay, dili gid ko mahimutang, Benjo. Kung dili na ako makita ang akong anak. Bisag usa lang kaadlaw. Mingaw na dahin ko ni Dulce. Unsaon ang pinanggagog ka sa imong anak? Kani adto? Anda magkikamatay sa Dulce, oy. Basta ikaw na ibugal-bugalan o kaha pasipadan. Oh, tinuod gid ka na, Benjo. Ug mao na hinungdan nga ihatag ko ang tanan kong pagmahal sa akong anak, kang Dulce. Nang, di na magdugay ang imong kahinam. Miabot na gyud ang leading man. Ni, Oh, nga naman ka? Naunsa ka nga, imong mo kong gigakos. ang angbi. Abi man akong nadakpan ka ng depra. Mauna na yung magigikahadlokan. Be, ato nang trangkahan ng pultana kay alsahon ka na ko paingon sa kama. Ayaw na lang kong alsahan ni. Makuyog na bitaw ko ni mo bisag asa. Kagilok. Ikaw din ha? Ani ko ikaw ibutang sa akong kama. Mahal. Oh, niya na to diya ang tanan kong papilis alang sa itong kasal. Ay, kinsa marang nanuktok. Akong ablihan. No. Ako na iabli. Kaya lang. Yehe! Kita na ko, Rabi! Niya saga, baby Jo. Ay, pamin ako ma. Doon na ba ya may kauban, Rabi? Kauban nila ni Mama og Tio Benjo. Ang akong amahan. Unsa? Di lang medyo pasod doon, Rabi. Sir? Ikaw di ang amahan nini? Sir? Tindog. Tindog, Rabi. Ano may luhod ka man? Tindog na. Sir, mauday nga matagpo nga magawas imong baba. Akong tuhuan. May dako ka din katungod sa akong ni. Ingon, bitaw ko manulungan sa papa ni Dulce. Siya na, Manolo, Rabi. Ay, og siya ay among giubanan. Sa dihang bibiya mi si inyo, bay Rabi. Og si Papa sa dang hinungdan. Ngano na ulian na si Mama. Dili na makahingaan og buang si Debra ni Mama. Mao na'y tinuod, Rabi. Nagagwanta in taon si Manolo sa pagpatambal nako. Sa pag-atiman nako. Hangtod nga, naulian na gyud ko. Yan tapos istorya, be. Manood ta kay sakit kong tuhod ang bidarog. Dali mo, suod mo. Pa, ma, bay Bincho. Timing gid kaayo ang pag-abot ni Papa ni. Kaya kinahanglan gid mig mo salbar sa kaanimal atong Debra. Laliman ka? Gipapahawa ko sa atong kwarto ni kay siya mo'y mupuli. Hangtod nga, dili na unta mi pasudlon atong baya. Nanghipos na gunmis among mga gamit. Hapit gid man disgrasya si Debra pagbiya ninyo sa bahay ni. Tungod sa akong kalagot nga iya kong gipugngan aron pangitaon mo. Nakusog na ko siya gwakli. Og natumba siya. Maayong pagkapantok sa iyang o. Og nagkumato siya nitong higayon na. Buang nagkumatos jay siya? Unya, naulian ba yun? Ang yawa tingali mo inipukaw niya, no? Nagkatagbo na ang atong daan, pa, di ba? Bitaw. Gikan ko ni ato sa eskwelahan aron magsusi nini sa diyang nanawag ang doktor nga mo'y nagatiman ni Debra. May tambal siyang gipapalit og nagkabangga mi sa imong papa. Buwan nga bitaw itong hitabuan. Nakalitan ko. Imo kong gitutukan. Ampot ka nung nakabigyod akong mga mata ni mo, Rabi. Nasundan ba yun eh? Nasikhan ka na ako. Gusto.
Mamalit unta kong prutas nga mo'y gusto ni Bilay. Siya dihang nakabangga na sabta. Huwag mo kong nasikan. Igo lang gid mas pag tinutukay kay wa man mo magkailhanay. Og sa dihang miduol ka, kay midagkot ko kandila, mikuba ang akong dugan. Nakasudya gyud ko nga imong sugar daddy ni. Kay siya may akong nakita sa litrato nga gipos pagtuyo sa akong wall. Mura gituyo gyud sa kay gayuna no. Nga moabot si Papa sa among kinabuhi ni Mama. Nga nagkinahanglan kaayo mig manluluwas. Oh, Dili na ta maghisgot ni Ana, oy. Anak, may gidaming sinina aron imong isulob sa inyong kasal ni Ravi. Tinuod ma? Niara, dara. Unsa man, nakuha mo na ang iyong mga papeles, Ravi? opa, ako ginakuha. Og nag-agi pagigugol ba? Nga naman bay? Di man sa gawa si Debra. Oh. Nagkita mo si Debra? Nagkita ni pero wa siya nahimo eh. Iyaon tang bunluton ang envelope pero hugot na ako ng gigunitan. Ug matod pa niya, kung di ko mo pauli, iyang sunugon ang akong bahay. Unsa? Pero ako magpadasa ang hulga. Ako hinoon siyang giabibahan, aron iyang sunugon. Nay, maamong nga itong mga silingan dito. Kinahanglang ibnater dayon ninyo katubayan. Tigaligi, idayon niya pagsunog si Umbay, Ravi. Ay mo kabalaka, karon dayon pa, manawag ko sa opisina, aron dunay mo bantay sa akong bahay. Wa na tingali sa tarong nga paminsar si Debra. Ay kabalaka ni, way daw tong may tabo sa tong bahay. Mubalik ko lakaw, aron dadun ko ang iyong papeles, Ravi. Nasa diha ang papilis nini. Amo mo guning gitipon, sa diha ang amo untang gilakaw ang among kasal. Good. Mubalik ko lakaw, aron ako nang ipakita sa huwis nga mo'y mukasal inyong duha. Salamat kay pa. Oh, dili ka ma-question ang akong birth certificate pa? Nabutang ra ba diha ang imong apelido nga mo'y akong apelido? Ha? Nakasal man ta ka ni Adto Manolo. Mayor ang nagkasal natong duha, nalimot ka na. Nakasal bitaw ta? Mingon magud ka, nga wa ta makasal. Nalipat lang kumilayo eh. Dali maning malipat ang tiguang, no? Tiguang niya. Kuya Panig, manghuran si Day Dulce. Ay, Di ba, boss? hilom, hilom binjo, oy. Mohino, oy, pamabdo sa ang imong uyab, oy. Ang samantaong ka nang, oy. Ay, lang maging nagsamok, good. Nanghagit si Rafi. Iya lang kunong ipasunog na ko ang iyang bahay. Aron lang iyang ipamatuod na ko nga wa na siya mahadlok na ko. Pwes, tan-aon ta kung sa imong bation kung magdilaab na kining imong bahay. Himuon kong impyerno kining dapita. Oh, kinsa marong nanuktok sa pultahan? Imposible sab kung si Rafi ning nanuktok. Wa may sakyanan nga mihunong. Kinsa mo? Mga tanod mi. Nanod, me. Mga tanod? Ayon si Mr. Ravi de los Santos. Wa siya dinhi. Siya'y nadawag nga pabantayan ng iyang bahay, miss. Kay dunay nang hulga niya nga sunugon ang iyang bahay. Unsa? Nanawag na ang akong gipamalihog dito sa ato. O giadto na sa mga tanod si Debra. Nay, dili ka masayran ni Debra ang atong plano nga magpakasal? Bisag masayod pa siya ni. Wa na siya mahimo pa. Mahimo ka na yung Mrs. Ravi de los Santos. Kanindot ka no, Nay? Ang sagoy ni Duta ka. Nindot yun. Kay di na kumawa ni mo. O ikaw, di na sa gamawa na ko. Ansaon na lang si Debra. Gamhanan ang duha na to kagugman eh. Busaway si bisan kinsang nga makabuwag na itong duha. I love you so much. Makadungog na gani ko, anak ni. Mawag gid ang akong kahadlok. I love you very, very much. I love you too, Nay. Kung imo na unya akong asawa,
Mamugno na gyud kog babae nga makagusto nimo. Kay namugno na bitaw ka. Nakasinggit gud si Dibra sa diyang imong gibugno. Bitaw no? Ayon saon. Iya man sa gipasakitan si Mama B. Dali ra gud. Di na gud ta sige gisgot atong bayhana eh. Moy atong hisgutan ang umaabot atong kasal, okay? Tuod din eh. O sa may mo isulub sa atong kasal. Gipalitan na ra ba ko nila ni Mama? Di na problema ni. Unya ta magpabungga sa atong isolob kung kaslo na ta simbahan. Pero dili mahimo nga ako rin dunay bag-o. Tunasad ka. Oh, mamalit ko. Ayaw na pagbiya din hini, uy. Tingaling magkita na sad mong Debra. Hisgot ta sa kang Dibra. Dali ka ni Bi. Higda ra gud sa kong bukton. Di ko eh. Ano man? Tingalig mo kalit og panuktok sila sa Mama og Tio Benjo. Nanggawas ra ba ato sila kay gitugnaw. Tanawa? Nanuktok yun. Ako nalay abli. Wag yun mang lakaw ang mga tanod. Animal yun ni si Rafi. Sa sunod higayon nga makita ko si Rafi, dili ko magpakita niya. Ako siyang sundan na hain ron siya magtulganan. Sa sunod adlaw na ang schedule sa inyong kasal. Ha? Sa sunod adlaw? Nalipay ka? Of course ni. Malipay gyud ko kay makasal na gyud ang duha. Excited ko kun ugma na lang unta ang atong kasal ni. Anak, Kun sa sunod adlaw pa ang among kasal pa. Dako kahigayunan sa Debra sa pagpangita namo. Ni di lagi makasudi ni si Debra. Unyag masundan tabi. Nganong masundan man ta? Kung adto ta sa exit mo agi. Mas nindot nga sa sunod adlaw pa aron mapahikay pa nato ang atong honeymoon. Honeymoon? Kinahanglan gyud nga may honeymoon ta. Mabdos manggani ko ni. Ni kinahanglan pa gyud nga mag-honeymoon ta. Kinahanglan gyud ni kay naputol baya ang atong kalipay. Ug magtagbaw gyud ta ha. Kay wa ni magsamok-samok nato. Sigurado ka? Mao gani nga nalipay ko kay ipahikay na ang atong mga papilis. Adto ta mag-honeymoon sa Baguio. Kung mahimo, adto ta sa Singapore. Wow! O, diba? Kanino ta ng lugaran eh. Pero, ang akong pag-eskwela. Kuan man kaanak, unsa gani to tay? Apil ko din eh. Unsa to tay? Unsa man? Hadlok yun is Benjo da nga di maminyo. Modaiglis nga gang ilong kun akong sangpiton og tay. Bida sa ninin ng Milayo eh. Doon na ba ko yung giga-ice to ice baby dito sa restaurant ng mga hotel? Nang! Maminyo na ko ini. Daoroy. ay kadlok, Pincho. Pag minyo, kaya kami gastos yung kasal. Ay, gani! Uy, may bagdi nga akong cellphone. Kadira. I-loudspeaker ni. Tingalig si Debra ang nanawag. Uy, ang tanod man nga akong gihangyo. Nasunog na ang imong bay? Wa man noon eh. Matod pa sa tanod, migawas ko no sa Dibras bay. Nag-shirts lang. Adto na sabto sa bahay mag-milagro. Akong tagod si Kanor. Ipalarman ako ang mga sikyo nga akong gisulan. Unsa may mo buhaton Manolo? Bahunungon ang tanang nagsakay og taksi. Unya, rekisahon. Unyag mo diretsyo pamusil-musing. Mao. Ay, tingaling madisgrasya ang mga sikyo. Hangtod na sila si Kanor. Pulis na lay tawag ga Manolo. Mga ikog tabang sa akong mga suod nga amigo. Nga mo imitabang na ako, aron di tayo labtan din sa hotel. Paatangan nato sa inyo og mga pulis. Ug kung dunay taxi nga moagi, ato ning iparikisa. Gusto. Sakto gina, Rabi. Diniuna mo ha. Kaya kung adto na akong amigo. Wala ko masayo doon sa angay kong buhaton. Sa sinutihan ni Rafi, klaro na nga nagkita na sila si Dulce. Nga natultulan na niya ang gipuy-an ni Dulce. Gamay na lang ang naipili na kong kwarta. Dili na ko makapatuyang pagpanuhol sa mga tao nga akong suguon. Sa mga kaya angay na kong buhaton. Animal.
Dili ko makatugot ka mo daog katong dulce. Kinahangyang mangita ko laing paagi aron ikaatubang ko katong animal. Ako lang si Ravi. Mupauli ko sa ato, busing. Usa. Ako mo imo atrak ka atong Reynas mga swaki. Ayaw, tiyo. Kay Bawbia ka sa utok atong babayhana. Tingalig dili kayo noon makatambok sa among kasal ni Ravi. Ay, simba ko daw eh. Mutampong gyud ko no. Mutambong man di ay ka. Nganong mangisog ka man kunog pauli. Kontrabaya ka ay ka adtong ray na sa mga okoy, ha? Mukila man sa Reynas mga okoy ng milay. Dungan lang unya na mos pagpauli, Picho. Ay, ganun wa pa man sa bupalik si Rafi. Mukuba ba dahil ng akong dughan pa? Basta dili dayon makabalik ang akong ni. Ingon ana o. Giatangan si ni Debra sa ilang opisina. Ayaw kahadlok, anak. Ayaw kahadlok. Labaw pa tong nag-amping si Ravi aron makabalik dayon din, he. Dili na ko makatugot nga mawha si Ravi sa kong kinabuhi, ma. Bitaw. Ayaw kagol, anak. Di ba makasuot din si Debra? Anong may tindog bang kabusing? Manolo, Ako na yung abis sa putan. Ayaw na gud pagsigigawas ni. Dili na lang ka sa kong tupad, pe. Aron di ko kulpaan pa. Agaray. Hapit na noon ninyong kasal, magkulba-kulba pa ka. Tiyo, dili ba dool man kuno sa diskrasya ang kaslo nun? Pinangga gid ko sa kunida. Ni ay kahatlok kay di na gyud ko mugawas. Nga nun do kay makanabalik din, he. Gipangita pa mo gud na akong kontak gud. Og nanawag sa sa akong sekretary. Dili ka si Debra ang imong gitawag? Ay, nag-gel ang mapdos. ay, sagdi lang gud na sila, tay. Unta. Unta. Unsay unta. Lisngag na dang ilong, oy. May numdum lang ko sa ka-aligri nato dito sa ato da. Malingaw gi ko basta magsulti na si Mama Milay og si Bay Binjo. Bitaw ba no? Kaligri ba nato? Mao gyud. Sus! Kadigong Reynas mga swaki ang nakaingon. Di gito magkapadayon sa ito plano. Kung magsibog hisgot itong Debra. Bitaw. Ni. Ako nagipahikay sa akong sekretary ang atong plane ticket paingon sa Manila. Unya, nagpa-reserve sa kog rent a car paingon sa Baguio. Daghan kini ka kwarta ni, no? Nangandam taon ko ni. Di ko gusto nga magmahay ang akong anak. Nga ako mao'y nahimo niyang amahan. Oo niya. Katong giuli na akong kwarta. Gikuha sa dayong Debra. Woy, ang giuli ni mong kwarta, tuwa pa sa kong hunos sa akong lamesa. Ug way makakuha adto kay gipasiradaan man ako ang akong office. Day, tunga kuno ta ato dayon si. Ayon na lang pagpanghilabot pa adto, Bay Binjo. Kay kwarta man to sa akong ni. Asag di lang. Iniguman sa among kasal ni, hatagan kag premyo tungod sa imong pagbantay sa kumahal. Dagana ha. Mahimo na tingali na itong hisgutan ang atong plano alang sa iyong kasal. O sige pa. Atong planon pag-ayo ang among kasal. Aron wa na'y magsamok-samok pa. Kinahanglang hapsay ang atong pagpanggawas din eh. Aruway makabantay. Kilabi siguro. Ning urasa, may plano sa si Debra aron paglawgaw sa kasal. Murag kuwang ko sa pagtuo nga may mahimo pa si Debra pa. Pero, mas maayo gid nga mangandam ta. Unsa imong plano pa? Maayo ning pwesto, ha. Klaro na ko kinsay musod ug mukawas sa bahay nga gipuy-an ni Dulce. Haguan ko atang kining dapita. Samtang mag-atang ko din, he. Manguha sab kong impormasyon. May migawas din ang baya. Ug ni apa ingon din, he. Magpakaroon ingnon lang ko nga dili maminaw sa ilang panagsultihan. Murag suod ni sila. Kay miwara-wara man sa iyang kamot ang migawas. Ngadto sa tag-iyan tindahan. Ni ana siya paingon din, he.
Okay na nga akong gipamaliyog sa akong sekretary ni. Uman sa atong kasal, mo diretso lang ta sa airport. Oh. Naibaw day ka sa oras ang atong kasal? 10 a.m. ang kaha. Igo nga human sa atong kasal, maniud to dayon ta. Og diretso na ta sa airport. Gikulbaan man ko ni. Gikulbaan na hinoon ka nga, klaro na ang atong kasal. Doon na kanay mga ginikanan nga mupirma aron matagan tag kay gayunan nga makasalta ni. Si Debra ang akong gikahadlukan. Ikaw may importante na ko ni. Aw. Musukol gid hinuon ko niya ni. Ayaw ni. Tingalig maamong ang atong anak. Ayaw na gid pagunaw-na pa ni Debra. Kaslon ta. Ug wa nay makapugong sa atong kasal. Ato pa manggod sa opisina sa huwes ang atong kasal ni. Dili day mahimo nga anhilang ta dinhi sa hotel? Dili ta makabuot sa huwis ni. Basta ayaw gid paggawas ning maong hotel nga dili ko nimo ikauban ha. Ako di ay may ilang gibantayan. Nakasiguro ko nga mitugan si Rafi sa akong hulga. Tawag ko na akong sinalikan. Aron sundan niya kinsa may mugawas di anang paya. Dako ang akong duda nga ilang gitaguan si Dulce diha. Mula ka una ako ni ha. Mula ka nasad ka? Mupalitan ko kung isulob sa atong kasal. Si Tio Benjo na di mo sugoon ni. Ganahan gid kaigoy. Basta mo bati ka nagkabalaka sa akong mga lakaw. Timaan lang gina nga di ka gusto mawa ako. O karon pa hinuon ka mawa nga hapit na ang atong kasal. Di naging ko mawa pa ni mo ni. I love you. Ganahan gyud kay ko basta makadungog ko ana ni. Di na may noon ko ganahan mo lakaw eh. Ayaw na lang gud paglakaw. Nga, o mo ko isulob sa itong kasal. Si Tio Benjo lang lagi papalita si mo isulob. Okay, sige. Si Bay Binjo na lang akong suguon. Ako'y mo palit sa imong isulob sa iyong kasal, bay? Di magod mo sugot sini nga mulakaw pa ko bay. Mas maayo pa tuod nga ikaw na lang mo palit, Benjo. Dili man sabgod maayo nga maglakaw-lakaw pa ang kaslon nun. Mamalit lang sabtag atong isulob, bilay. Unsa? Kasal gawin sa bugtong atong anak, ang atong tambungan. Kinahanglang mangandam kita. Tuod, no? Aw, kamo na lang palit sa isulob ni Bay Rabi Busing. Kinahanglang mo ban ka, Benjo. Aron doon na kasi masulob. Uy, apilay kong sulubin ni bago? Kasal sa imong pinangga, oy. Nya dili ka mangarte. Mas maayo pa tuod nga kita na lang manlakaw. Aw, sige, go, go, go. Musulob sa kong espesyal nga karsones o polo shirt. Manguli na ta sa ato. Tingay magkuha ng kwarta nga kunda. May sabtuod nga, mangulit ang busing we. Aron makasusi ta, kung doon na ba'y miagi ditong taksi. Oh, bitaw, tuod Manolo. Bitaw, no? Wala ba'y nanawag na ko? Ay, magdali ino ta. May miyaw ng auto. Murag sa sugar daddy na ni Dulce. Animal. Anong kauban ni ang buang nga inahan ni Dulce? Hangtod bagid katong dangas o agtang. Tawagon ko karon tayo ng akong sinalikan. Murag nagtuda ko sa ilang lakaw. Ay, salamat. Success, Jude. Unsay success? Nakapahungag ko sa kong gibati sa CR Busing. Oo nga, sabi. Di man ko makapanganak sa CR dito sa hotel. Gitugnaw tingali ang imong ianak, Benjo. Sige lang bugal-bugal na ko nang ha. Nagsali lang yung ka, abi kay ni Amas Busing. Oo. Ang apil mag-os yung pagsulti, ha, Benjo. Busing, oy. Kanito ko siya. Oh, ngano Manolo? Murag doon ay nagsunod na to. Unsa?
Uy, klaro ako na busing. Nganong kita may sundan? Bitaw Manolo, anong kita may sundan? Bitaw sundo. Di man na ito ka ba si Dulce? Gida gid mo busing. Dili ko ta mga libing man ni mga busing. Usa di kita sundan sa atong kontra. Singay. Mga nang ganahan ni mga akong anak, Pedro, kinulang kay sense of humor. Ang kuyaw lang, kung anak ni Benjo, maliwat ang atong apo Manolo. Aw, swerte ng milay oy. Swerte sa imong agtang. Ang ako gid ang agtang niyo nakita ha. Huwag mo mahibaw nga basta dangas ug agtang bright. Gusto ka, Benjo? Kay kung dili ka pa bright, dili unta mag-eskwela si Dulce. Oh, salamat kayo ni Benjo. Bitaw Benjo, kunwa ka pa. Ambot unsay kaugmaon sa among anak. Unsa naman oy? Magdrama di tayo ron ini. Oh. Uy, kadiyo tagod busing. Ngano ka, Benjo? Ikari ka naghulong busing. Ngano ba, Benjo? Basta ihunong ka pinakali busing. Unsay pinakan... Ay! Ganon ni! Ganon ni, oy! Butan ni Benjo, eh. Laki mo na yung kauban sa driver. Usa? Nagduda mag-usa sa sakyanan busing nga nagsunod nato. Ngan bitaw ko kung magdunay nagsunod na to. Pero, may diretso man ang auto nga nagsunod nato, Benjo. Nasayop lagi ko. Abi na kog si Dibra ang kauban sa driver atong auto nga nagsunod nato. Nga madiretso mang kalino. Nanghunong sila. Usa mo tang ilang pagduda nga ato silang gisundan. Tigarig dili na to sila masundan. Ayaw kabala ka. Way laing nga gianan paingon sa syudad. Sigurado ka? Tanawa. Ibalik na silang dagan. Murag nagbantay sila nga ato silang gisundan. Kinahanglang sundan yun nato sila, Lino. Ayaw lagi kabalakan ni anak. Ato silang masundan. Ingon si Nay, iya lang ang tuon niyang amiko. Pero hangtod karon wag pagin mo balik. Unsa ka ako na? Kung mugawas ko ining among kwarto. Wa matingali ko'y angay kahadlukan. Kay matod pabitaw sa kong ni. Maglisod og sud si Debra ning maong hotel. Igo lang ako pangitaon sini. Nagkinahanglan sa kong presko nga hangin. Mihunong sila sa atubangan sa usa ka mall. Pangitag kaparkingan nato, Lin. Unya, sunda sila. Paningwa nga madungkan mo ang ilang panagsultihan. Ha? Ato na sila nasundan. Di man gyud kalikayan nga maghisgot sila sa mga pangitabo ron sa ilang palibot. Kana mo ikuha. Okay, Dibra. Ako ka na bukaton. Ayaw lang pasabot na naminaw kanila, ha ba? May problema, Dibra. Mao ka na yakong skill. Kanang manakop og istorya. May unod man uwan. Ani ko magpaabot nimo? Arita dire busing ng milay. Unahon nagpalit ang isulob ni Bayrabi. Kamo lang diha, Benjo. Kay mangita sa kog para ako. Ayaw paglakaw layo ha, Bilay. Kitigalig maglisod niya may pangita si Benjo ni mo. Sus, kung di ta magkita, ato na ta mag-abot sa auto. Ayagod ana ng milay. Basta, ayaw lang yung pagbiya din Amo kang balikon. Tara, Benjo. Unahon na to pagpalit ang isulob ni Rabi silang kasama ni Dulce. Mas may tuod busing. Unya na lang atong isulob. Kaysa yun naman lang pagpili kay ato mang sukod. Oh, sige. Kaslo lang yun akong anak ugma, Benjo. Wala yun hipaw eh. Og may apo na dayon mo. Wa man ako mabubo ang tanan kong pagmahal o pag-atiman sa ko anak. Anto rin ako ibubo sa kong apo.
Dili ko magatugot kamay mo babag sa kalipay ni Dulce. Ni? Uy. Tuwa man din ni ako ni. Tingalig to siya. Ni? Ayan man ka. Naka-CR? Oh. Kabli mag CR. Ni? Ni, hain man ka. God. Wa din ni ako ni. Unsay balita? Debra, dautan. Unsa? Unsay dautan? Kaslon ugma sila si Ravi ug katong Dulce. Unsa? Namadlit sila isulob ni Ravi sa ilang kasal ugma. Hangtod ba sab ang buang? Gipalitag isulob sa kasal? Ah, kinsay buang? Kato kong papahay nga ilang kauban? Buang man to. Apil ba sab siya nga namalit og sinina? Ate ngali. Naglain mo to siya. Unsa? Unsay sunod na buhaton? Animal. Na-blind yun ko ni Ravi. Unsay sunod na buhaton? Sundan kahapon sila. Asa paingon. Kanindot sa hangin din eh. May hagdanan pa ingon sa rooftop. Musa ka lang hinoon ko. Karon pa ko makatagamtam og presko nga hangin. Moadto ko sa rooftop. Wasad si Nidini sa ubos sa hotel. Ingon man sad sa restaurant. Ni nga nung migawas ka man sa tong kwarto. Giingnan tagi ka nga. Dili maayo mo gawas-gawas ka. Kaya tingalig doon gipapaniid si Debra ug makita ka nga niata din eh. Oh, gusto. Mga ikog tabang sa akong kontak din eh. Nakulbaan akong maayo na. Nahuman na kitag shopping na. Kapoy kong pili da. Tingalig ang pinakanindot gid mo imong pangita nang. Tural. Di ko tagwapa, Benjo. Mamili gid tag makapagwapa na to. Di ba? Gwapa naman kami, Nay. Mas nindot lagi yun ning doon na tay fans, Benjo. Kay mo alalay day nato bisag bakak. Baka good. Taunong, Unsa man, bakak no? di lagi. Manya, asa man dito ini? Oh, natural. Ado ta diretso sa hotel. Igmatag yun ang imong mga matalin. Tingalig palipat ka o dili na masundan ang ilang auto. Ayaw ka bala ka. Ato gihapon silang sundan. Sunti ha, bisag asa sila. Igla di ang kasal ugma ha. Dili mahima! Ayaw na pagsikat, Debra. Tingalig doon ay magkabantay na. Naglagot ko, Lino, naglagot ko! Unsa man din ikihatag yung engagement ring nako? Pakonsuelo di bobo di ay ni? Magamit raman gihapon na nimo. Unsaon man ni nako? Ibring ka, aron magkawarta. Ni! Oh, Ni! uy hala. Nakatultul mo lagi ka din eh. Imo gyud kong gipakuyawan da. Nga nang imo mo kong gigakos ni. Nalipay ko kay natultulan ta kanini. Abi na kung may daotang nang nitabo nimo.
May gani kay gitan-aw na mo sa akong amigo ang CCTV. Ug nakita ka na mo din sa rooftop. Dugay man kayo may balik, good. Unya, nakauna-una masat ko nga, muhanggap og pris kong hangin. Maong mikawas ko. Makapaluya ang katugnaw sa aircon eh. Di lagi maayo nga mugawas ka sa tong kwarto ni. Ni tanawa. Nindatin ni no? Imog yung makita ang tibuok syudad. Unya, pris ko pag ang hangin din he. Bitaw ni, pero di ta angay magdugay din ni. Kadiyot lang ni. Ako nang hubko ng ako mga mata sa kanindot sa palipot. Wala ko ta din ugma. 15 minutes lang. Oh, milarga na ang ilang gisakyan, Lin. Relax lang. Ato lagi silang masundan. Kinahanglang masayran ko. Hain ron si Dulce. Ang nakadaot lang ini karon. Kung mahutdan tag gasolina. Unsa? Ayaw kong tinuntuhoy hali, no? Oh, pinunto di ay kung musulti lang sa posibleng mahitabo. Wago na to masulti gasolina kining auto. Husto na! Sa higayon nga matutulan na nato, hain nila tagui si Dulce. Magpabilin ko sa maong dapit. Ug ikaw, mudalig patubil. Kana pa. Basta ha, ayaw lang yun tiya ay ang gisundan na tong auto. Di pa ta mamalik sa tong kwarto? Unya, Rani. Ganahan pa gani kong misandig sa imong dughan samtang naghanggap kog pris kong hangin din sa rooftop. Mao gini akong ganahan ang imong kaparayikon. Nga naman. Gusto di ay ka nga lain ang muparayik ni mo? Di oy. Si Debra di ay. Dili di si muparayik ni mo. Naanasag ka ha. Isgot na sa ka ng way ayo. Wa gid siya ayon eh. Iyag yung giguba ang akong dughan. Pero ugma, si Mrs. Ravi de los Santos ka na gid. Madayon yung kaha ang atong kasal ni. Ano gud? Anong di? Pero may man ko na ako makita ang itsura atong Debra, oy. Murag yun og dunay sungay ang yang o. Ni, may mo pa. Ay napagsigi guna-una niya. Wa na'y makapugong pa sa to kasalugma. Okay? Dali na. Mamalik na ta sa tong kwarto. Tinganig, nangabot na ron sila si Papa ug Mama ug si Babincho. Oh, hala tuod no. Dali na ni. Mamalik na ta sa tong kwarto. Dili ni mo pasudlon kining auto? Ayaw na lang. Kinahanglang matubilan na ning auto. Kaya tigalig, mahubsan niya ta para ugma. Madayon gyud ang ilang kasal. Ayaw kong padunggaan na! Sorry. Di na mausap. Hoy, ayaw pagdugay ha? Huwaton ka na ko din O lagi. Ay, salamat ni anang yun ta. Oh, di mo mong duha. Nangitag pris kong hangin ang akong ni. Dito mi sa rooftop. Oh, tingalig doon ay makakita ni mo, anak. To among kun mistaas ma. Maayo hinuon nga nagadungan tagsud sa kwarto. Nay, abrihan ang pultahan. Kadit eh. Nganong dili magkunan yung pasudlon? May mga diplomats nga mga bot, mama. Busa, bano na mga bisita nga way labot sa meeting. Importante ang akong tuyo. I'm sorry, ma'am. Igo lang mi sunod sa protokol. Sorry, Dili mo makapugong nako.
Sir, at di man na ninyo gining babayada. Oh, kinsa to nanawag ni? Ang akong kontak, nagpahibaw nga ni Ana si Dibra. Unsa? Pero ay kabala ka. Wa gyud makapugos si Dibra aron makasudi ni. Tuwa siya sa gawas. Kinahanglan masayod sila sa papa ug mama. Ingon man si Tio Benjo, tingaling magawa sila ni. Pahibaon ako sa papa. Daan pagit lagi ko. Diligid lagi na muhunong sa pagsamok si Debra nato ni. Ni ay kahadlok. Ni ako. Ni asal si papa. Daghan mi ang mupugong niya itong babayana. Aron di mo daog ang dautan niyang plano. Dili siya makasudi nini. Ganon dili magitahatagag kalinaw ni Debra ni. Katapusan na lang ng pagsamok ni Dibra. Katapusan. Kay mahimog doon na nagkikinabuhi nga makalas tungod ng iyang kadautan. Ayaw masulti ni Ana ni. Wa ka na ba'y pagsalig? Ha? Wa ka di salig sa tuwa sa langit? Ni, di tapasagdan sa Ginoo. Wa tay sa niya. Pero ganong di aman siya. Ganong iya man tayo natultulan din eh. Ne, ugma na nga itong kasal. Madayon ka, ne. Madayon ang atong kasal. Oh, ganun yung tindog ka man. Akong atubangon si Debra. Unsa? Dali na mo. Pasakon tayo dulu sa silang kwarto. Ha? Nga naman ko no? Wa ko may pao. Dali na mo milay, Binjo. Na, dito natagikan silang kwarto. Ay lang pagreklamo, Binjo. Sige na. Mga tunta silang kwarto. Nak, unsay nahitabo? Oh, naghila ka ba, anak? May bati siya kahadlok. Kinsa may imong gikahadlukan, day Dulce? Ni si Debra. Usa! Ano maling ba yan? Hay ba siya? Gano'n nang utang Busing. naman ka ni Ana Manolo. Gusto kong ipanimaos ko ang anak. Wa ka makailan ni Debra pa. Mao magani ang gusto ko siyang makita. Aron ako siyang mailan. Ug unya sudyaan nga wa siya'y katungod aron sakiton ka. Aron agawan ka si Mukalipay. Ako may kontra ni Debra pa. Kung kinsa may kuntas ko anak, ako sa magkunta Dulce. Tara, Binjo. Ito doon ako hain si Debra. Ayun na lang mo pag-usik kong panahon tungod niya itong babayana pa. Gibalbara na siya sa guard na dili pa sudlon. Pero niapig siya sa palibot sa hotel. Mangita ng tagpaagi. Unsay angay na itong buhaton ugma. Aron di makabantay si Debra. Usa, huwag ka pasula sa hotel. Wa, may mga diplomats ko nga mga bisita. Ug tingali anha sila mag-meeting. Kung ako kahay mo Ayaw na lang pag-usik og panahon, Lin. Pangayog ayuda sa imong mga sakop. ha? Kinahanglang mabantayan ang mga sakyanan nga manggawas dinhi. Tingalig doon na laing sekretong agianan kining maong hotel. Debra, nagkinahanglan tag kwarta sa gusto mong mahitabo. Dili na problema! Usa, Andam kong mubayad. Basta di lang yun madayon ang ilang kasal. Rabi, susiha ko doon na ba yung kwarto nga matulga na mo kong gabi. Uy, dili ta mamauli sa ato Manolo. Ay, dili. Anita Marukad. Pa, mahimong gibantayan na nila kining dapita. Ay kabala ka ana ni. Dunay laing agianan. Dunay exit nga mahimo natong gawasan ugma. Ne, gusto gina ko nga madayon ang atong kasalugma. Ni madayon ang atong kasal. Madayon gini. Tungod sa kalig-on sa duha nato kapagbati. Way makabugto sa duha nato kapagbati nga maayong pagkagapos. Ay kadlok. Madayon gini nga atong kasal ugma.
Bisag unsay may tabo. Ikaw ang gusto kong magda sa akong ngan ug bansakon. Ikaw ang gusto kong mamahimong si Mrs. Ravi de los Santos. I love you, ni. And I love you, Tony. I love you. I love you very much. Kaita, ay. Oy, oy. Anong katay imo manggod kong gigakos? Ay, giahak na. Kada ko silang ginaksanay, oy. Aba diya, oy. Dili tangay magpadaog sa katlok. Ipaniguro ko ninyo. Dili makaguba ka ng tibra sa kalipay nga akong gidamgo alang sa kuwarak. Oh, kuha ni. Iprinda. Iprinda na. Aron dili ka mahadlok nga unsihon ako ang akong ipabuhat ninyo karong adlaw og ugma. Unsam day atong buhaton karon. Bantayan ang tanang exit door ning maong hotel. Way makagawas bisan hain nila ni Dulce o Ravi. Sige. Ako na kining iprinda kining singsing. Ako ng engagement ring. Hinatag ni Ravi. Pero maoras mo patay sa iyang kalipay. Good morning. Mauna kitro ng adlaw sa atong kasal. Ni, wa ka ba malipay? Gusto unta ko musayaw sa tumang kalipay, ni. Kay kaslo na ko sa lalaki nga mo'y natingban sa akong kugma. Pero, Nganong doon na may pero, ni. nahadlo ko sa presensya ni Debra, ni. Mahimong ni aparon siya sa palibot ng maong hotel. Gusto gid ako makasal kita doon. Wa na makababag ni. Makasal gyud ang duha karon. Ni, Ni, dili pa kita magpuwag, ha? Makasal pa kita ron, ha? dili ka mahingawad. Makasal gyud ta. Doon na ba yung papa ang akong anak, ha? Doon na lagi ni. Naunsam ni akong pinanggaw eh. Ni, ang atong anak ang gusto kong hatagan sa kung nga ug apelyido. Busa ay kadlok. Tingali gigutom ka na ni. Mga uno na ta. Sen? Wa man ko gugutom, makod. Unya, kay gigutom naman ko. Ha? Dali na, magsaw ta sa pagpangahon. Okay? Baya akong pahiranin mo mga luha. Sorry, Neha. Pero wabagi ko mag-ino, ha? Kalit lang yun nga. Ngagibati ko kahadlok. Nakasabot ko sa imong kibati. Ay napagila ka. Ayaw usiki ang imong mga luha, okay? Sige, Neha. Dili na ko muhilak. Unya, mga una ta. Ganiyarang nagpaabot sila sa papag mama. Ingon man ang imong tiyo Bincho. Mga unatan, eh. Hain man di ang kwarta. Kwarta? Katong gipaprinda na kong sing-sing. Nagtuo tingali ka no nga nalimot ako. Debra. Ako mang gihatagan si Butchok pang gasolina sa iyang motor. Siya may akong gipabanday dito sa hotel. Unya, nakaila siya kinsa iyang gibantayan nga do. Kaila kayo. Kaila kay siya. Ako mang gibilan og litrato ingon man sa auto og sa plate number ini. Ayawod ka bala ka. Unya, pila na lay nahibilin sa kwarta. Aw, pila mong gipagkaprinda. 20K. Unya, gikuhaan daan og interes. O ganun wa man mo gihatag na ko ang sobra. Sobra? Nangita ka sa sobra? Ako gutong sing-sing. Paayo untag imuha to, kay di ko mangilabot. Ako tong engagement ring. Ate bra, wala ginangang ko na na. Pero, gitubilan man ako ang auto. Aron,
Way aberya sa tong mga lakaw. Wa na nahibilin sa kwarta? Kalma lang. Wa na ba lagi nahibilin sa kwarta? Usa ka libo na lang. Unsa? Angel ka? Para nangutan na lang. Doon na kapabayay hatagan sa mga bataan. O lagi! Sige na, mutiwas sa tagkaon. Aron mangandam na. Karon ang kasal sa mga animal. Dili ka na mukha, unak. Busog na ko pa. Nak, imurong kasal. Anong mura magkagnaluya? Mura kag naguol. Nakuha ka malipay nga inyo rong kasal ni Ravi. Nahadlok siya, ma. Tingali ko nung may daotang mahitabo. Uy, ayaw pa dalas tama, dayoy. Ako ito ba ng Dibra, be? Basta, mupakita na ko siya dito. Sige lang siya swerte. Basta walay ka usaban sa itong plano. Dili may tabo nga mulampos ang kadautan itong Dibra. Gusto ka gyud pa. Basta ako'y ubay ni Dulce sa sakyan ng auto. Huwag kamong tulo, mo'y makuyok. Pa, dili mahimong kami lang sini mag-uban sa auto? Nakasabot na tayo ni anak. Kung kamong duha, mas peligro gyud nga way kasal ka bay tabo. Pa, Day. Ayaw na nagsupakas papa ni mo. Nga no? Huwag kay saling kay isog sa imong papa? Sino kay imong hero? ang ako magong gusto, tiyo, nga kami lang sini ang mag-uban. Patuo, anak, ha? Maigi ka sa buta ng taplano. O kinahanglan nga ato ni sundon. Atong tumanon. Ni, tumanon lang nato sa papa, okay? Sige, God. Kamoy mag-iko. Magilis na tanak. Dili maayong pahuwato na to ang huwes. Lino, ganun ni aman ta dinhi. Adto ta sa hotel aron babagan ang ilang kasal. Nausa ka ba? Mo'y akong nadunggan sa ilang paghisgot-hisgot kagahapon, di ba? Nga dinhi ang opisina sa huwes nga maui mo kasal nila. Unsa? Nganuwa man ko ni musultihi. Gusto kong masurprisa ka sa akong kabride. Pero hinoon, nalimot ragid ko sa pagpahibaw kanimo. Sa lugar diin sila magpagkasal si Ravi ug ni Adong Dulce. Ang akong armas. Oh, may auto na nga nagpaingon nga ni Debra. Tingalig sakay na ni anak si Dulce. Animal. Nagtuog yung tingali si Dulce nga magmalipayon siya karong adlaw. Dili, Dulce. Pahilakon ti kag dugo. Gikulbaan man ko pa. Anak, kalma lang, ha? Wahay di utang may tabunin mo. Tintin ang bildo ng auto nga itong isakyan. Kung doon na may nagatang na ito, di nila makita kisi sakay. Musayaw ka ito. Ambot lang yun pa. Dili na ko tuyoon pero mukalit kinug ko pa ang akong tugan. Hapit na tamo abot. Tuwa na ka sila sinay pa. Labing siguro, tuwa na sila. Ug, watila kisaw kay huwag maya na huwag bisagayan nila. Layo pa ta? Doon lang tanak. Nadugay man sila si Manolo og Dulce. Tingalig na traffic nang. Wa man lagi traffic pagpaingon nato din he. What na mabtis traffic? Maghuwat lang una ta din ha, ma. Ay, naluoy ko sa akong nida. Nakahilak taon siya ganiha. Kung si may hilakan ba nga, sigurado naman yun ang inyong kasal. Bay, nasuito nam gud sa skineya ni Debra. Di ni mo ila, basta maogi iyang gusto buhaton. Pasalamat lang si Debra nga sadyang nagkauban pa mi. Wa ko sa maayong panghuna-huna. Pero kung magpakita gani gihapon siya sa ang kamaldita karong higayuna, dili ko na siya sibugan. Kami pa'y magtakos ni itong babayhana.
Animal, sila ka na si Ravi. Ang inahan ni Dulce o katong dangas o agtang ang nangabot. Ang akong armas. Usa ba imo buhaton, Debra? Buatan nila makita. Busa dili gyud sila makabantay nga ni ata. Ibutang ko ning akong armas sa luyo. Muduol ka nila. Kanang buang mo'y akong buhatong taming aron madako si Dulce. Buwang? Ay na may buwang nila. Kaya kung matured ka babay, mauna ang inahan ni Dulce. Usa ka buang. Wa ka masayo? Nganong masayop man ko nga ako man na silang gikauban sa bahay ni Ravi. Mugawas ko ha. Unsa? Makuha ko na gani ka ng buang. Abdi ka ang imong kamot. Pasudlo na ko dinhi si Dulce. O paandaradaan ang auto, ha? Debra. Kadiyot ragot. Wa kay mga pulis nga niya sa palibot. Ayaw kalimot. Niya din mag-opisina ang mga huwis. Mao gani nga kinahanglang abdi ka. Inigpasod ako ni Dulce sa auto. Mudali kog sod ug padagana dayon ang auto. Nagkasabot ka lino? Ay, wa na ko makasabot sa pagabuhaton ni Debra. Tuwa na siya doon sa auto sa giingon niya buwang. Ma, asa man ka ha? Mugawas una ko, Rabi. Dugay man sila. Dini lang ko ka sa auto nang. Ayaw ko babadlong gud. Nga nung mahadlok man ka, Benjo. Nga dili man ako'y kaslon. Ma, Ari lang ko sa gawas, magpaabot nila. bay Bidyo, apasas mama ka. Di mayong mugawas siya. Kay dali ra siyang makitaan kung dunay nag-atang nato din eh. O kaha nagsunod nato. Sige na bay, gawas na dayon si mama. Upasudlag balik. Duol na nako ang buang. Duol na cute. Ako nang makabot. Marika! Unsa gud ni? Musik ka gani ron? Patay ka! Hain si Dulce! Hain si Dulce! Bay Bidyo, ni Anas Dibra. O gitiunan niya si mama. Unsa? Kinahanglang atong luwason sinang milay. Nangita si Dibra ni Dulce. Bay, tawag sila sini. Og ayaw palahusa din eh. Bay, niya na paingon nga niya ang gisakyan nila ni Day Dulce. Pa, niya si Debra. Wa ka makakita pa. Gitiuna ni Debra si Mama. Iyang kita mong saho ni Mama ang iyang armas pa. Para. Dili membros. Si Mama ang hostage ni Debra pa. Pauno nga yung taon ng auto pa. Akong luwason si Mama pa. Hunong pa. Maula si Debra. Mauna siya pa. Oh, pa? Naunsa ka? Ni ara di ay akong gipakita. Unsa? Oh, iyang gihimong taming si Mama pa. Mugawas ko aron ako luwason si Mama. Ano pagawas Dulce? Pa, iyang gihimong taming si Mama. Ako mo iyang gipangita og dili si Mama. Buhiin ko nga nung mamugos man ka. Hilong buang! Buang niya, aron ka mapriso. Uy, si Mama Debra. Buhian ko lang ang imong inahan kung musugot ka na ikay akong ipuli! Ayaw pagdool, Dulce. Iyak ang patsyon. Mabuto ang iyang pulis. Out pusel. Iya gradi ay magtago-tago din alma. Unang ako, nagpuhin mo kiyapsi. Ikaw! Usa ikaw ka illegal recruiter. Dakong kwarta mo na dagi ka ako. Usa ako makikala. Dili ka makikiyas pa. Dili ka na tinuod! Uy, iyag akong kamot! Buto ning armas ka ikansado ning daan! Uy! Dagan mo! Mga milay, dagan! Palayo, di ka di! Dali! Palayo to din ang bumihana. Pagbalik tingali puputo na yung nagigunitang armas. Kaya siya bakit? Kinahanglan bahiran niya. Ibuwat na muli ka bungkag sa kupag.
Rafi, buhiin ko! Dili ka bagyod maluoy na ako! Dili ka na angay kaluyaan pa, Debra. Kaya nagpaulipon ka ni Satanas. Rafi, mubiya na ko dingit. Dili ko na ikaw sa bukon. Maluoy ka na ako, Rafi. Buhiin ko! Ayaw, nagnot. Rafi, niyan ang mga pulis na budakop na ako. Buhiin ko, Rafi! Ako nagpaputo ng akong armas! Uy, iligin. Huwag bala ang akong armas! Niya ang kopya sa warrant of arrest alang ng Alma Santos. Ikaw kini mo ba? Busa umana mo. Dili ko mo ba ninyo! Dulce! Mag-abot! Mag-iabot na! And now I pronounce you husband and wife. Ravi, you may now kiss your wife, Dulce. I love you very much, my wife. Ni. Manolo, si Debra di ay ito'y imong gisigyahan o hisgot nga imong gipangita. Siya, Milay. Iyag yung napatuo nga ako magkilikana. Nga magkalarga o magatrabaho ko sa Malaysia. Naong ginong illegal tumabayhan na da. Imo bang ipadayon ang kaso batok ni Debra pa? Dili kay ako rin iyang nahimong biktima, anak. Taghan mi. Kung makalusot siya sa akong kaso, mag-agi pa siya kaso sa uban nga iyang nahimong biktima. Wagi ko magtuo nga makahimo si Debra sa pagpangilad og mga tao. Nga gusto lang mahawa sa kalisod. Angay lang niyang bayran ang iyang mga saa. Angay, gudoy. O karon ni, wa ka na'y angay kabalakan pa. Wa na'y Debra nga magsamok-samok sa atong kinabuhi. Dili ka siya makauna-una sa paglayas ni. Nangantira bagit siya nga iya kong patyon. Gilibutan na siya mga rihas, anak. Di na siya makalingkawas pa sa silot nga angay lamang niya. O gusto pa mi atong gipaabot, ha? Mga na ta. Kay mo diretso mi sini sa airport alang sa among honeymoon. Ah, bitaw, uy. Mga unata. Ato pa silang ihatod sa airport baya. Bay, Rabi. Ni ay mga pulis nga nagpaingunan ni. Murag kita magilang tuyo. Oh, mga pulis? Ni, tingaling na kaikis, Debra. Ako'y gikamay sa pulis. Ni, ayaw ba pag-uban na ako nila kanda doon? Ako ulit doon, Rafi. Kini ka lang. Manolo, usa may tuyo ato mga pulis, ha? Nagpahibaw nga patay na si Debra. Unsa? Unsay? Unsa? Pa, tinuod bang patay na si Debra? Ngano? Dili gusto mapriso. O milayat sa gisakyan yung patrungkar. Bida gid yung Debra, eh. Ako to siyang gihagad nga. Ako na nauntay iyang kabuangan. Uy, bunto siya ron. Gisakitan sa ko sa nahitabo ni Debra. Kababata ko siya o nagkarelasyon yun. Pero sobra lang yun ang iyang damgo. Kaysa may muhipo sa patay niyang lawas. Uy, di ako ha. Oh, May pagtingin man ka kang Debra Benjo. Sige na, ikaw nalang hipo sa patay niyang lawas. Untua? Untua pa. Sawayan akong kontak ang iyang mga paryente sa among probinsya. Sige na. Ipadayon na ito ang atong pagsaulog sa kasal mo nini. tuan na sila si Mama o Papa.
Di naman sila makasudi ni sa departure area. Ni, magmalipayo na gid ang atong pagpuyo. Abi ni mo ni. Wa ba ko magtuo nga kita gyud makadayon. Unya kay Mrs. Ravi de los Santos ka naman. Bitaw no? Ako na gyud si Mrs. Ravi de los Santos. Kung mga anak na unya ako, dili gyud ko mauwaw mutugan sa mga nurses nga imo kong asawa. Nganong mauwaw man ka, ha? Tungod ba kay tiguang na ko? Uy! Kasi nag-ingon nga tiguwang na ka kaya akong patyon, be. Isuga sa asawa. Ay, kanindot paminahon ni. Imo na gyud kong asawa. Unsa man di eh. Unya atong paspasan ha. Unsa? Inig panganak nimo sa una natong anak. Ato na yung sundan. Wa pa gani mo gawas ang una natong anak. Nangandoy dayon kag ikaduhang anak. Aron di ko absent sa biyahe ba? Dali na, uy. Tingali kita na gyud hinuong duha ang mauwahay sa biyahe. Gitog ka? Mas tog daw pa man day din kaysa sa kwarto na to sa hotel ni. Bagyo good ni. Akadiyot, kayo muna ka akong jacket. Ha? Nga na mo mga upuon. Aron di ka na tugnawon. Ne, agbayi lang ko. Og ipaduol ko sa imong dughan. Mawa na ang akong katugnaw, ana. Kaparay ko sa akong ni. Ni, kung mga anak na gani ka, magpakasal din na simbahan na. Usa ka ing grande ang atong kasal. Ipaibog ko ikaw sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan, gud ni? Oh, tibuok kalibutan, gud. Ipamatuod na ako nga age doesn't matter. Basta magkahigugmaay lang ang duha ka binuhat. Sus, kagwapo. Uy, ayaw kong alihibin, Jobe. Muramsad kag lula sa akong apuda. Kalakpan na ng pilos na si Robo. Mag-ilog ba mo? Nabin, Jo, oh. Ampot na lang ng milayo eh. Daw man kayo sa iyong apo. Nga naman, lula ka sa bata nga. Magpadilantira mangyag kag tanaw, di ha? Ay, mga konsulyo! Bay, tara ba yun? Sus, gwapo kayo. May yung pagkabahin ninyong duhang ni Dedulce. Hoy, nga nung ikami mong paggarbo ha, Benjo? Anang. Saban, wa pa umahuman siyong lalis may tungkol sa bata. Mila eh. Ako nagpailam-hilom radyo ko dire. Ma, ay mo ka bala ka. Tagsaan tamog bata aron way magmahay ninyo. Unsa imong gipanghambog nila? Imo silang tagsaan og bata? Oo ni, aron di sila mag-away. Pagkanindot sa akong gibati ni, nga ako naging nakita ang una na tong liwat. Ang una na kong anak. Unsaon ko man pagpasalamat sa kahitasan eh. Nga gihatagan kog katugbang sa kinabuhi. Nga mapinanggaon og mahuna-hunaon. Ako mo ay angay musulti ni anani. Kung unsaon ko sa pagpasalamat ang to sa taas, nga gibalik niya ang binuhat, nga mo rin natingban sa akong pagmahal. Pero kung may lain kang Debra ni, mamugno ba agit ko? Ayaw pagkatawa ni. Dili lang kay mamugno ko. Iman-tuman tagyod kag bantay aron dili ka na maagaw sa lain. Wow, ganahan ko ana nida. Ganahan kong permi ko ikaw ikauban aron kada tuig permi sa kang mamabdos. Paano kita mapasasalamatan sa puso mong sakit? Ug dinhi mga higala, natapos ang sugilanon nga nagmatuod nga ang gugma, dili magbase sa pangidaron sa duha ka nagkahigugmaay. Kung age doesn't matter.
Ug sa dili pamihingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Dulce, Carol Marie Hikain, Ravi, Jojo Alegre Boron, Debra, Ingrid Miss I Vertudaso, inabagan ni Matet Kabudlan. Sa papel ni Manolo, Ricky Porsuelo Garing, Milay, Cecil Cabrera, ug sa papel ni Benjo, Ariel Arriba Mancao. Kining maong sugilanon sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner, Jeffrey Gabonada. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Mapasigarbuhong gidalit kaninyo sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners, ang part 8 katapusang sumpay. Tapos lagi mga ka-listeners, ang drama nga inyong giat nga, no? Anya magkuha na po kuha sa shooting di Malasa, anya hininayan sa nako og arrange tong Nanay Rosa kay na comment nga balikon sa sinugdanan ko, no, kay ninditso magudi katapusang sumpay ang Nanay Rosa kadtong kanang sa title katong drama nga kalimot mo kung ka-listeners. Buwak na salamin, no? Katong buwak na salamin, day. Muna, mga ka-listeners, no? Na may ning comment nga, balikon lagi kay nalitso, manig katapos ang sumpay kasi niaging mga tuig na dyan nag-upload. Di man ko gusto pariha, di. Yan na may nihangyo atong time, mga i-upload yun na, bisag katapos ang sumpay lang, no? Itong naka-upload tag katapos ang sumpay sa Nanay Rosa o sa buwak na salamin, mga ka-listeners, no? Kung mo to ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.